Hello mga ka-GSK! Maayong hapon! Magandang hapon! Good afternoon to all our participants from Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome once again to our webinar on urban community microfarm. So this is day 2 na po ng ating webinar series and we are beyond grateful that despite these trying times, no, you are here with us. Nandito po kayo para sumubaybay ulit sa ating webinar. So, I hope that this day will be full of fun and learning. I would like to hear from you guys sa Facebook Live natin. So, I hope meron na tayong mga people sa ating live. Let me check here. Hi, good afternoon from Lara Vanessa Espina from Barangay Tablon. Hello everyone from Barangay Tablon. Barangay Tablon and Barangay Pagatpat are our beneficiary barangays. So, comment on our comment sections po. What are you expecting for today's session? Comment po tayo mga ka-GSKs. And also, do not forget to register and sign the attendance. Please check our comment section. A link will be provided po. Okay, I'm seeing here in our comments, we have Ma'am Jessie Ann Dadap from Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Hello, good afternoon, ma'am. We have Sir Michael Estroga from Barangay 34. Marami na po tayo sa ating live, mga ka-GSKs. Keep your comments coming po. And share to us, what are you expecting for today's webinar session? Okay, we have Ma'am Paz Mabaw watching. Also, Ma'am Choli Aya, she's watching from Barangay Tablon. Okay, we have a lot here from our viewers. Diba? We have a lot of viewers na. I hope no, tayong lahat ay magsasama-sama until the end of the webinar series. So, at the end, on the 4th day of our webinar series, we will have our graduation. So, may pag-graduate si Mayor. May pagganap. Okay, so before we start our webinar today, I want everyone to know that this is the first installment of the 3-part webinar series that we are offering via our Facebook page. So this is for our home gardeners and our community gardeners. Of course, this webinar will not be realized also kung wala ang ating mga partners. So we would like to thank our partners also for collaborating to create urban community microfarms in key barangays in Cagayan de Oro City. So, we'd like to thank University of Science and Technology of Southern Philippines, Agropolis Technopark, College of Agriculture, USTP Claveria, Department of Technology Communication Management, kung saan po ako ay part ng department. I apologize, I have not introduced myself. I am your host for today. I am Phoebe May A. Juanico, one of the faculty member sa Department of Technology Communications Communication Management, USTP CDO campus. We would also like to thank the Department of Teaching Languages and Special Education, Department of Technician Teacher Education, Kids Ho Farm, Agricultural Productivity Operations Office, Cagayan de Oro, Glenro, Cagayan de Oro City,
ATI Northern Mindanao, Green Mines Incorporated, and JCI Cagayan Gold. So kung wala ang ating mga partners, wala po tayo ngayon. And also, I would like to acknowledge the team, the technical team na kung wala din sila, our live, hindi din possible. So I'd like to acknowledge the co-founder of Gulayan sa Kabahayan, GSK, si Ma'am Angie Caliera, and also Sir Jerwin Bores for helping out and making this webinar possible. Diba? Okay, so meron pa ba tayong mga comments dito? We have Sir John Tumunglay watching from Claveria, Misamis Oriental. Hello, sir. Bugnaw ta dira sa Claveria karon? And we have also from Barangay Pagatpat, Sir Jemray Katunaw. Hi, Sir Jem. Good afternoon. I hope all of us are safe sa ating mga bahay. CDO is under MECQ, so stay at home. If non-essential, wag na tayong lumabas. Diba? And may we all be safe. Okay. So, I hope nakapag-register na, nakikita niyo na ang link sa ating for our attendance. Please check the comment section po so that you can register for the attendance sa ating day 2 ng ating webinar. So mga ka-GSKs, no, yesterday, we had a very interesting topic na which our guest speakers, pinaunlakan tayo na ating mga guest speakers from Claveria. So they shared a very informative topic, especially sa akin na I'm not quite familiar with planting or growing something, di ba? It's an eye-opener that we have to take a lot of considerations pala when we plant klase-klaseng halaman. So we have to secure and we have to secure our food, especially now that in times of pandemic, no, it is very important that tayong lahat ay marunong magtanim ng ating mga own produce. And also, hindi lang tayo basta-basta magtatanim. We have to, when we plant also, we have to consider a lot of things, no? Yung soil na gagamitin, mga fertilizations na gagamitin para maging okay ang pagtubo ng ating mga halaman. So those topics were discussed yesterday. So now I know all of us are excited to learn and mas mapalawak pa ang ating mga kaalaman tungkol sa pagtatanim. So our topic, today's episode, we will be talking about container gardening, raised bed, vertical and the like. So wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Without further ado, let me introduce our speakers for today's session. Okay, our first speaker is a licensed professional teacher. He is an agriculture and fishery arts instructor at USTP Claveria. He is also a graduate of Bachelor of Science in Agriculture, major in Agricultural Education, also from USTP Claveria. And currently, he is working on his master's, taking Masters of Science in Agriculture, major in Crop Science. His topic will focus on agricultural production systems. Virtual round of applause for Sir Cyril John C. Nagal. Our second speaker is
a graduate of Bachelor of Science in Agriculture, major in agricultural education. She is also a licensed agriculturist, a USTP Claveria instructor, and also currently um, working on her master's, taking Masters of Science in Agriculture, majoring in crop science. So, another virtual applause for Miss Judy May L. Pabellon. Virus. Pipila lamang kini sa mga problema nga ginaatubang sa tong nasod karon na lockdowns, poverty, virus. Pipila lamang kini sa mga problema nga ginaatubang sa tong nasod karon nga panahon. Last week, atong naila sa internet o television ang bata nga si Raymart. At a very young age, na-experience na niya ang kalisod sa kinabuhi. However, he exhibited strength. In fact, 21% sa mga Filipino families ang paka-experience og hunger or kagutom sa tuwing 2020. These are realities. These are real problems. And we know, together sa GSK CDO, we will no longer allow another child nga pareha ni Raymart nga maka-experience og poverty and hunger. All right. Okay. So, again, I welcome you to the second day of our webinar series. And this afternoon, we will be discussing something essential. Okay. So, something na importante sa tuang experience sa life as individuals today. Okay. So, our topic this afternoon is something makatabang sa pag-solve atong mga problema nga akong gipangingon kaganina, ilabi na sa kapobrehon o kagutom sa itong mga tagsa-tagsa kapamilya. Something nga makatabang sa usa ka bata sama ni Raymart nga naka-experience sa kalisod sa kinabuhi. And our topic this afternoon is all about sustainable food systems. Okay, so again, this is Cyril John Sinagal, your speaker for this afternoon. Okay, so let's begin. Before anything else, this will be our presentation outline. Okay, so this will be our giya. Okay, so ang atong giya kung unsa magid atong padulungan, unsa ang atong matun-an maputlo karon nga kahaponon. Okay, so for the first part, no, magsugod ta sa pag-ila kung unsa magid na ang sustainable food system. Okay, so unsa ato siyang ila-ilahon, unsa ang pasabot-an ng sustainable food system, and mag-proceed din ta sa ikaduha nga subtopic niya, which is the raised bed gardening. Sunod niya na mao ang ato ang square foot gardening. Okay, so ato gyapon ilailahon ng square foot gardening. And then ang last, ang mga basic. Okay, so unsa ang atong mga kinahanglan buhaton, unsa ang atong dapat kinahanglan timan-an kung magbuhat ta niini nga mga pamaagi sa pag-garden. Okay, so I hope everyone is now ready for our discussion, and I hope that everyone will learn these things nga akong i-discuss karon nga kahaponan. Okay, so let's begin. Starting off with sustainable food system. Okay, so unsa magipasabot sa sustainable food system? Okay, so according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, it is a system that delivers food security and nutrition for all. Okay, so from the word itself, or from the phrase itself, from the title itself, sustainable food system. Okay, so una ko na to ang word nga sustainable, di ba? Kung sa Bisaya pa, ang sustainable is malungtaron, magdugay, di ba? Sana all magdugay. May pa ang food system kaya nagdugay, no? Sustainable means maglungtad, magdugay, or mulast na food system from generation to generation that can support you, okay? That can support you through time. Okay, so of course, the food, pagkaon, and ang system is pamaagi or ang sistema. Okay, so accordingly, ang
Atong sustainable food system is a system that delivers food security and nutrition for all. Okay, so pamaagi siya kay nga maghatag og pagkaon. Okay, so seguridad sa pagkaon. Okay, so kagahapon no ato na magi-discuss unsay pasabot sa food security wherein available ang pagkaon para sa tanan. And ang atong sustainable food system will focus not just on food but also nutrition for all. Okay, so para sa tanan, pagkaon ug nutrisyon para sa tanan. That is our sustainable food system. Okay, so this also anchors its purpose sa pag sustain sa mga tulo ka importante nga mga aspeto sa atoang society, which includes the environmental aspect, the social aspect, and economic aspect. Okay, so in addition, okay, so our sustainable food system also includes various farming systems that interact with energy, trade, health, and other key systems in the society. Meaning, ang atong sustainable food system naglangkob pud siya sa mga farming systems or mga pamaagi sa pag-uma nga ga-interact or ga-work hand in hand with our energy, trade, health, and other key systems sa atoang society. Okay, so pag moingon tag farming systems, under sa iya ang subsistence, conventional, alternative, and integrated farming system. Okay, so pag moingon tag subsistence, katong makaraan or usa ka pamaagi sa pag-uma nga para lang sa survival purposes. Ang katong conventional kani bitong mga common nato nga mga pag-ila sa pag-uma, and then ang mga alternative, they are composed of something modern and relevant nga mga farming systems based on the situations and problems of the society. And then ang atong integrated farming systems nga nag-combine sa mga different nga mga farming systems nga akong gipang-ingon kaganina. However, ang ato ang discussion this afternoon will be focusing on something related to alternative farming system. Okay, so talk about alternatives. Okay, so here at USTP Claveria, we have come to an innovation that aimed to help the community. And we all know that we are experiencing the pandemic, the COVID pandemic. But here in the USTP Claveria, with a sense of the culture in our hearts and our minds, we have come up with the USTP Pandemic Farm. So what is our USTP Pandemic Farm? So pandemic stands for Productive Agriculture for National Development through Entrepreneurial Mindset and Innovative Culture. So pandemic. Okay, so because it was created amidst the COVID-19 pandemic, and it aims to determine the productivity and efficiency of innovative food production systems based on value to food security and productivity. Okay, so this also covers our initiatives to search for available resources to use for our sustainable food system. Okay, so this is in collaboration with the Australian government, in specifically with the Australian Centre for International Agricultural Research. Okay, so this afternoon, I will be basing all of my discussion or majority of my discussion on our experiences at our USTP Pandemic Farm. So this afternoon, we will reveal the beauty of that USTP Pandemic Farm and its effect to our community in the future. Okay, so moving on, we have already mentioned, okay, so that our discussion will be based on the alternative farming system, and that includes our raised bed gardening. So unsa maning raised bed gardening? Kisa ato siyang ila-ilahon karon nga kahaponon. Okay, so from the word itself, raised. Okay, so it is a system which includes growing plants in soil that is higher than the ground. Okay, so dili siya level lang sa ato ang ground ang ato ang raised bed garden because mugna siya pinagi sa usa ka enclosure or frame made of wood, stone, and other recycled materials. Okay, so mura siya imong
gi-frame ang ato ang yuta nga tamnan nato sa ato ang mga pananom. That is our raised bed gardening. Naka-elevate. Okay, naka-elevate nga tamnanan sa ato ang mga pananom. That's our raised bed gardening. Okay, so what are the advantages nganong mas maayo or maayo man nga magbuhat ta aning raised bed garden or tanom ta pinaagi sa raised bed gardening. So this includes its advantages. Okay, so improve soil quality. So kagahapon no gidiscuss man sa ato ang mga maayo nga speakers no nga importante ang soil. Okay, so importante ang health sa ato ang soil para makaproduce ta og mga maayo nga mga pananom. Okay, so sa atong raised bed garden no makontrol man nato ang unsa ang yuta nga ato ang tamnan sa ato ang mga pananom. So for sure ma-improve gid nato kay ma-amend madugangan nato ang nutrient sa ato ang soil with our raised bed garden. Okay, so next is easier weed control. Kay gagmay man ang ato ang raised bed garden, mas dali po nato makontrol ang mga weeds or mga sagbot nga mag-compete, okay, mag-compete sa mga nutrients nga para sa ato ang mga pananom. Next is earlier and longer planting season. Okay, so again, pag may ngitag raised bed garden, very homemade, very pampamilya. Okay, ang atong raised bed garden. Meaning, ikaw ang magbuot kung kanus ka magtanom and ikaw po lang magbuot kung unsa ang imong ipang tanom. Okay, so ang next niya nga advantage is can cater soil type for specific plants. So again, baliko na ako nga pag raised bed garden, ikaw ang mag-formulate, magbuot sa kung unsa ang imong tamnan. Okay, so and ang last niya nga advantage is it's aesthetically pleasant because gagmay man atong raised bed garden and pwede siya nimo ma-arrange, para tsada siya sa imong mga pananom. So katong mga plantitos o plantitas dara, it's also high time for us nga dili lang katong mga ornamentals ang atong gamiton or ang ato ang ipang tanom no, kay dili lang sad ang atong ornamentals ang aesthetically pleasant sa atong pananom. Pinaagi sa atong raised bed garden, matagaan nato siya og art ang ato ang pagpananom. Okay, so those are our advantages sa atong raised bed gardening. So now let's proceed to square foot gardening. So unsa man yung square foot gardening? So kaganina no nag-mention man tano ang raised bed garden is something nga naka-elevate or dili siya level sa ato ang ground. Okay, so higher than the ground ang atong raised bed garden. Now, our square foot garden nga ato gyapon gi-apply sa atong USTP pandemic farm nga atong makita gyapon sa ato ang video karon sa kilid is a type of raised bed gardening, basically a raised box divided into square. Okay, so nganong gitawag siya nga square foot garden or square foot gardening? Because ang mga box, okay, so ang mga raised box kay gi-divide siya into squares. And then ang mga side ato nga mga square kay tag 1 foot ang iyahang size. It is also composed of 4x4 foot blocks instead of traditional rows. Okay, so dili siya pareha sa ato ang naandan nga mga farming system no nga magtudling, magbuhat og rows. It is composed of 4x4 foot blocks. Okay, so different crops planted in different blocks based on size. So this is something unique sa atong square foot gardening. Kay sa usa ka box, dili lang isa ka crop ang imong pwede itanom. Kung dili pwede nimo siya i-mix ang mga different na mga crops depende sa imong gusto itanom. That's our square foot gardening. Now, unsa man ang atong kinahanglan timan-an pag magpili ta og location para sa tuang square foot garden? So, mo ni siya ang atong dapat kinahanglan timan-an. Okay? So, first, dapat ang area maka-provide siya og sunlight 6 to 8 hours para sa itong mga pananom. So, we all know no, nga kinahanglan kaayo basic requirements sa itong mga pananom para matubo sila ang kainit. Okay, so ang kainit, that is for their photosynthesis. Okay, so next, close to house. Kay kaganina, ingon ko nga dali siya nato atimanon ang ato ang raised bed garden. Isa sa mga advantage niya. So, para pud nato ma-achieve to siyang advantage, we should locate our gardens close to our house. Next, away from trees.
Okay, so nag-ingon naman ta kaganina no nga kinahanglan mainitan ang atong mga pananom. So dapat ipalayo nimo siya sa mga kahoy. And then next, no puddles. So ayaw ninyo siya i-locate sa mga area nga nabitaw mga limaw or mga basa-basa nga areas because masayang ang imuhang mga soil mixture nga gibutang sa imong garden. Kay mabanlas man siya pag naay mga limaw or mga tubig nga duol sa iyaha. Okay, so those are mga requirements na dapat timan-an when it comes to garden location sa tong square foot garden. Okay, next. Ayan. Ang isa sa advantage sa tong square foot garden, no, pwede na to siya mabutang bisan asa nga part sa tuang area sa tong balay. Pwede siya sa tong ground, sa rooftop, sa deck, or sa balcony, or any other areas or locations nga makasatisfy atong mga garden location requirements na akong giingon kaganina. So either sa ground, sa ubos lang ba, sa rooftop kami dili gid taon mi makakuan aning rooftop kay lisod kaayo wa mi rooftop samot ng deck. Okay, so and then balcony, of course pwede nato siya mabutang sa atong balcony. Okay, so let's now go to the 10 basic, okay, so the last part of our discussion, the 10 basics of square foot gardening. Okay, so ang ato ang 10 basics of square foot gardening nag-include sa following. Okay, so first, layout, next, boxes, third, aisles, fourth, the soil, fifth, ang grid, followed by care, select, plant, water, and harvest. Ang last, which is the harvest. Okay, so this afternoon, isa-isa ho nato na unsa na siya ang mga 10 basics of square foot gardening. Okay, without so much further ado, let's now begin with our 10 basics of the square foot garden. Okay, so akong giuna ang first 3, which includes the layout, the boxes, and the aisles because they are actually related to each other. So, connected sa each other ang kanisya because more on siya sa structure sa imong square foot garden. Okay, so magsugod ta sa ato ang layout. Okay, so always bear in your mind o butang din na sa imong utok permi nga you should think in squares, not in rows. Okay, so sa atong square foot garden, para ma-achieve din mo siya nga square foot garden, you think in squares, not in rows. Kaya pag ang imong una-una sa rows ang imong una-una, dito na siya sa traditional which contains mga tudling. Okay, so magtudling, dili siya boxes or dili siya squares. Okay, so inana, think in squares, not in rows. Pareha sa diri sa tuang picture. Okay, so next, ang boxes. Okay, so ang boxes, we are talking about the size of the box itself. Okay, so ang atong height sa atong box dapat at least 1 to 2 feet. Dili siya ingon nga nipis ra kaayo or mubo ra kaayo or dili pud siya ingon nga taas kaayo. Okay, unsa may disadvantage pag mubo ra kaayo? Pag mubo ra kaayo, dili maka produce og ugat kaayo ang ato ang mga pananom. Kay gamay ra man kay ang social media nga matubuan nila. And then of course, pag sobra pud kataas ang ato ang mga square foot garden, ikaw pud ang magansi. Kay daghan man kayo imong magamit or daghan man kayo imong gamiton nga soil mixture para sa imong box. Okay, so dapat sakto 1 to 2 feet lang ang imong gamiton for the height of your box. And then ang length of width kay ang standard man nato no kay 4x4 kay tag sa kung upat ka blocks ang imong ang sulod sa imong isa ka box dapat tag 4 ka buok o tag 4 feet ang ilahang mga sides. Okay, so ang allowance nga 0.3 kay ang allowance nga 0.3 nato that is for our grid kay at least man 1 inch ang kalapad sa tong mga grid kani mga linya nga mag-separate mag-divide sa tong mga blocks. Okay, so dapat at least man 1 inch ang ato ang gamiton. Pero diri sa ang amo ang gigamit diri sa among sa USTP Pandemic Farm, dili siya 4x4 ang gigamit. Nagamit mi og 4x6. Okay, 4x6 nga dimension sa mga boxes. And in terms sa aisles, okay, so aisles mag-serve ni siya as agianan nimo. Okay, so agianan. So let's everybody say convenience.
Okay, so everybody say convenience. Nganong i-consider man nato ang aisle. So, you as a person, no, kung maglihok-lihok ka sa imuhang square foot garden, lisod man pud no, nga sagid-sagiran ni mga imuhang mga tanom. Okay, so, para sa tanom nga side, mas stress ang atong mga tanom. Ikaw pud sa imuha as the owner of your garden, mas stress pud ka kayo. Maglisod ka og lihok, maglisod ka og atiman sa ilaha. Okay, so, for the aisles, at least 1 meter ang ato ang mga distances between sa ato ang mga boxes for our convenience sa paglihok-lihok, and then para po sa ato mga pananom nga dili sila ma-stress pag mag-atimanta sa ilaha. Okay, so that's our first 3 basics: the layout, boxes, and the aisles. Okay, so let's now proceed to the 4th basic of the square foot garden, which is our soil. Okay, so pag mo yung soil, it talks about the mixture. Kay di ba katong ingon ko kaganina no nga ang height sa tong boxes. Okay, so di ba ato man to ang box, ato man tong sudlan og soil. Okay, so specialized na soil media for our crops. Okay, so again, mixture matters. So kagahapon no gidiscuss man nato ang soil fertilization or ang soil nga matters sa ato ang mga crops, no? Ayan, dili na kay ko mag-dig deep aning nga mga matters kay na ato naman siya nakuha kagahapon, no? But in USTP Claveria, we have used these materials for our mixture sa soil. Okay, so ang cocoa peat, the vermicast, the chicken dung, the carbonized rice hull, and the garden soil. So as discussed yesterday, no, at least no 1:1 ratio ang atong gamiton ani nga mga mixture. And also pag magamit ta ani nga mga mixture, okay, so butangan gyapon nato siya o garden soil, 1 part of the garden soil. Okay, so ang atong basihan sa pag-measure ani nga mga mixture is ang ilahang volume and not their weight. Kay dili man pari-pareha og kanang kabug-aton ang ato ang mga materials nga gamiton. Okay, so one importance ani nga mga mixture kay sa pagpadako nato sa itong mga pananom, dili na manggugta pag square foot gardening, dili na manggugta manginahanglan og fertilizer. Kay the soil media itself or ang atong tanuman mismo na mo na siya ang mag-fertilize or mag-nourish sa itong mga pananom. So important ang ato ang soil as discussed yesterday. Okay, so mixture matters. Okay, so pwede na ito include ang cocoa peat again, ang vermicast, chicken dung, carbonized rice hull, and garden soil. Okay, the 5th one is the grid. Okay, so katong ingon ako ganina nga 0.3 nga pasobra kung upat lang ka blocks ang atong gamiton within sa usa ka box. Okay, so without a grid, this is not a square foot garden. Okay, so isa siya ka criteria para matawag nato siya nga square foot garden ang ato ang grid or ang atong mga linya. Okay, so dili kay siya sobra kanipis, dili pud siya sobra kabaga kay basin pud nagkalas-kalas na pud ko sa imuhang kahoy nga gamiton kay baga kay ang imuhang grid. Okay, so something nga mag-separate sa imuhang mga blocks. Kay di ba anak mo ko ganina nga pwede lahi nga mga plants ang imuhang itanom sa imong square foot garden. Okay? Pero at USTP Pandemic Farm, actually sa isa ka box namo no kay isa ra pod ka crop ang among gitanom. Okay, so kay para mas ma-control namo ang kanang pag-manage sa iya ha. And then also pod makita gid nato ang uniformity sa mga growth sa gigamit ato nga production system. Okay, so ayan, again without a grid, it is not a square foot garden. So again, ang minimum, okay, or ang standard nga gamito nato sa grid kabaga niya is 1 inch. Okay, so that grid will actually divide your blocks para ma-achieve nato ang square foot gardens. Next, ang care. Okay, so care. Leave no room for weeds. Okay, so from inani nga hitsura, inani ka healthy nga square foot garden. Okay, so dapat i-avoid nato niyang kaning nasa diri nga side sa usa ka garden. Okay, so nganong kinahanglan nato i-avoid or we should never leave a room for our weeds. Okay, so
Ayan, pare sa inani nga example, no? Kanang dapat ang pinaka manambok kaya nga to ang mga pananom mismo, dili ang mga sagbot. Okay, so it is a waste of resource man kung ang ato ang mga weeds na noon mismo ang na nourish instead sa ato ang mga pananom. Okay, so pero ang isa sa pinaka-advantage sa square foot garden kay in terms of weed control, easier lang gid kay siya because dagmay ra man ang ato ang square foot gardens. At this point of time, let's now proceed to the seventh basic of our square foot garden, which is the crop selection, or so the selecting of the crops. Okay, so in the selection of the crops, okay, so imong itanong sa imong square foot garden kay imuha man na siya, ikaw gid magbuot, no? Okay, so plant crops you like to eat. Okay, so kung unsa ang imong pinakaganahan ng mga crops, pinaka ginagamit ninyo sa inyong kusina, pinaka ginakaon sa inyong pamilya, mo to siyang itanong sa imong square foot garden. Walay magbuot sa imo ha, walay USTP nga module sa inyo nga oy dili mali na siya imong gitanong. Okay, so ikaw magbuot sa imong pananom nga imong itanong sa imong square foot garden. Okay, so but this is something that you should remember, crop rotation. Okay, so dili lang pud ka mag-focus sa usa ka crop. Okay, dili lang sa pud ka mag-focus sa usa ka crop because there are seasons nga dili pud siya pwede itanom. Okay, dili pud siya pwede nimo itanom nga mga crops, and then pud para pud na variety. Okay, so napoy variety pud sa imuhang kanang mga crop nga pwede nimo kaunon sa imong family. Okay, so actually pwede ka magpili diri sa ani nga mga what we call this nga mga garden plan guide, no, sa internet nani siya makita nato siya. Napo diri ang specific nga mga pwede nga numbers nga imong ibutang, but depende ra gyapon sa imuha kay namang gud po yung mga crop no nga dili siya maigo sa kung duhaon nimo or more than one ang imong itanom sa usa ka block, di man siya maigo, so idepende gyapon nimo sa area sa imong square foot garden. Okay, so but by standard, no, muni siya ang mga common nga mga crops o pila sila kabuok sa usa ka block pag itanom na nimo sila. Okay, so sa USTP Claveria, ang common nga gipang tanom sa mga square foot garden kay katong mga talong, mga okra, ug other mga crops nga pwede po nato siya magamit sa itong mga tagsutag sa kapwa ni Malay. So pwede po lettuce, ayan, but ang sa USTP Pandemic Farm among lettuce, amo siyang gi-focus sa raised bed dili sa katong square foot garden. But all of these crops can be planted in our square foot garden as long as maigo siya, and then optimum ang iyahang growth and development sa imong square foot garden, you can actually use those crops for your square foot garden. Okay, so plant crops you like to eat. Number 8 is the plant or the spacing per square foot. Okay, so spacing. Di ba anak ko kaganina nga, dipindi pod ang kadaghan nun sa pila ka tanom ang imong ibutang sa usa ka block. Kay dili man pari-pariha og kanang sizes ang imuhang mga crops. Okay, so alangan man pod kanang sa isa ka block kay kuan napulo ka talong imong itanom. Okay, so kung talong isa ra gid nakabuok sa imuhang isa ka block. Okay, so pero in terms of spacing no mo ni siya ang usual nga mga pattern nga ginagamit nato. Pwede nga isa lang kabuok ang imong ibutang sa isa ka block. Pwede pod nga upat kabuok ang imong ibutang sa isa ka block. Pwede nga 9 kabuok ang imong ibutang sa imong isa ka block, and then pwede pod 16. Okay, pwede pod 16 ang imong ibutang sa usa ka block. Okay, so again balikon nato, imuha man na nga square foot garden. What I am presenting to you this afternoon is ang mga standard. Okay, ang mga standard para mas makasave ka sa space ug ma-maximize nimo ang imuhang abot or ang imuhang mag-gain from your square foot garden. So, pwede 1, pwede 4, pwede 9, pwede 16 ka plants sa isa ka block. So, for example, isa ka talong, upat ka lettuce, o upat pod ka mga gagmay nga mga crops nga or 9
kagagmay nga mga crops or 16 kagagmay nga mga crops nga maigo sa imong isa ka block sa square foot garden nimo. Next is the ninth basic for our square foot garden, which is our water. Okay, so very critical ang water, especially sa uban ng mga crops like lettuce nga kinahanglan kayo siya og tubig, no? One standard or basic principle in watering our crops: water in early morning or evening, not during the hot part of the day. Okay, so dapat magbunyag ta sa early morning. Okay, early morning or sa gabi kanang dili bitaw kayo init siya kay luoy kay grabe ang stress sa ato mga pananom pag during hot part of the day na gyud kayo tamag bunyag sa ilaha. Okay? So water them early in the morning or evening. Next, ang last sa atong basic 10 basics of our square foot garden, which is our harvest. Okay, so basic principle pag naka square foot garden, balikon na ako maimuha gid na siya nga garden. Okay, so peak produce young and often to keep new ones growing. Okay, so ang atong kanang principle sa harvesting sa imuhang square foot gardening, mas maayo nga pag mga linghod pa or kanang para sa imuhang perfect na siya i-harvest na gid siya nimo siya diretso. Ngano man, because para makahatag ka og space for the new ones to grow. Okay, so para napay chance ang next nga mga kanang mga abot niya nga motubo pa pud siya. Okay? But again, ikaw magbuot sa imong kagalingon kung kanus ka mag-harvest, because again, that is for the basic principle sa atong square foot gardening is to feed the homes. Okay, to feed the homes. Okay, so di wa siya pulos kung ulataan nimo siya per pila ka simana or bulan nga wala nagutom gyapon ka, di ba? Kung kanus nimo siya gamiton, dito po nimo siya i-harvest pod. As long as pwede na po nimo siya i-harvest, mature na ang imong crop, and then ready na siya for your daily consumption. Okay, so harvest, produce while they are young. Okay, so to keep new ones growing. Okay, so mao to siya ang napulo ka basic nga mga requirements nga dapat nato timan-an pag mag square foot gardening na ta. So atong balikan no ang napulo kay dagan-dagan na ba siya no? So let's begin with the layout, boxes, aisles. Okay, dapat good 1 meter apart ang atong mga boxes. Ang soil, dapat mag-matter good ang atong mga mixtures. Next, ang atong grid, the care, the selection of crop, and the plant, the water, and ang last is ang pag-harvest. Harvest them while young to keep new ones growing. Okay, so I hope nagets na to ang tanan nga mga basics of square foot garden. Alright, okay, so we have just finished the discussion para sa ang first part sa itong session sa itong webinar series under our microfarm sa GSK CDO. Okay, so the first part is done for the sustainable food systems. Okay, so to wrap everything up, let's have this summary. Okay, so kung saan atong na-discuss this afternoon. So we actually began with our definition of the sustainable food systems. Okay, so next, our raised bed gardening. Okay, so atong naila-ila kaganina ang atong raised bed gardening kung unsa na siya no as something growing of crops or growing of plants na dili level or higher than our ground. Next, of course, our square foot gardening, and of course ang iyahang 10 basic. Okay, so again, katutanan, they are very important in putting up a garden na ready for our family consumption in the future. I hope matuto siyang i-apply sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panimalay. So before I will end my presentation and discussion this afternoon, no, ato lang balikan ang story ni Raymart. Okay, so the Raymart Mariano nga nisikat last week sa social media. At a very young age, again, na-experience niya ang kalisod sa kinabuhi. Okay, so
May his story inspire us to continue our endeavor towards feeding the world. Okay, so I will leave you this quote which says, agriculture is not just a strength of life, it is life itself. So I hope that you have learned something from me this afternoon. Again, this is Cyril John Sinagal saying, God bless us all. Maayong adlaw sa tanan, sa makausap pa usa ka dakong pribileyo nga mahimong lambigit niining importante nga activity which is the Urban Community Microfarm nga webinar. And kaganina, na-discuss na sa ato ang unang speaker ang duha ka food production system nga pwede ninyo ma-apply sa inyong tagsa-tagsa nga mga Pinoyanan. So this time, ako ang tahas mo ang pag-discuss o pagpadayon sa pag-discuss sa laing duha ka food production system nga pwede ninyo pilian diya sa inyong tagsa-tagsa ka mga balay. So, mupadayon kita, ganina na-discuss ang raised bed gardening as well as ang katong square foot gardening. So karon atong ipadayon ang laing duha ka food production system. So maguna kita sa gitawag nato container gardening. So first and foremost, yours truly, again, I am Judy May Pavilion from the College of Agriculture here in USTP Claveria campus. So, sa makausap pa, magpadayon kita sa lain nga food production system nga pwede natong pagpilian diya sa ato ang tagsa-tagsa panimalay may lab or kung gusto ta mo engage o gardening. So, una is kaning container gardening. So, from the word container, so unsay inyuhang mahinumduman or mahuna-hunaan kung moingon tag container gardening. So, unsa din si container gardening? So, si container gardening, pwede nato niyo siya or sa uban pang mga tao or nailhan ni siya sa ubang mga tao ingong pot gardening or pot farming. So, mayroon tag pot farming or pot gardening, si container gardening, muna siya ang pamaagi sa pagtanom or pagpatubo sa ato ang mga tanom, sama sa atong utan, mga bulak, or even mga putas, ginamit ang mga container or pots imbis or instead, ato silang itanom sa ground or soil ground na mo ay naandan sa kadaghanan. So, di ba traditionally, maingon ka og container gardening, may nga ka-gardening, dito lang nato siya idirekta nga itanom ang ato ang mga tanom dito sa yuta. Pero in here, sa atong container gardening, instead sa yuta diretso, pwede ta mag-innovate. So, i-introduce na mo ni siyang innovation in the sense nga mogamit ta og other material nga dili diretsahan nga itanom nato ang atong mga tanom sa yuta. So instead, mugamit ta og mga containers and other resource material nga available sa ato ang palibot. So sa ginaingon ta, container gardening is budget and environmentally friendly. Nganong gingon man siya nga budget and environmentally friendly? So, in this case, kung mga tag-container gardening, dili bot pasabot nag-engage ka o container gardening, kailangan gid siya magpalit ka o bag-o or bag-o gid siya dapat tanan, bag-o nga container para lang makahimo ka ning container gardening. But rather, pwede nga katong mga ginamit na ninyo nga mga material sa una, nga dili na ni instead nga i-junk na nimo sa kilid-kilid, pwede nato ni siya magamit as container para maka-establish ta o makahimo na ta og kitawag nga container gardening. So muna siyang ginaingon nga budget and environmentally friendly kay again, utrohon ako, dili siya but pasabot ng container gardening, dapat bag-ugid siya mismo ang atong pots. But instead, pwede ta manguha og mga container sa atong mga palibot nga available, instead magpalit ta og bag-o. So instead ato silang ilabay,
pwede nato sila gamiton as container para tamnan sa atong mga tanom. So in that case, makaproduce ta og ato ang food sa narata sa ato ang backyard. So padayon kita sa mga benepisyo. So unsa ba ang mga benepisyo nga atong makuha kung engage ta og container gardening? So daghan ang na-highlight din nga mga benepisyo. So atong unahon ning unang tulo, versatile, more variety, and flexibility. Nganong naman siya inani nga mga benepisyo? Unahon na to si versatile. Pag mayon ka container gardening, magamit ta og mga materyales nga diha nato kasarangan itanom ang mga tanom nga gusto nato itanom. Of course. So, pag mayon kag container, pwede nato siya. Sungod kay natay sudlanan. Natay sudlanan nga gitamnan. Na diha nato gitanom ang atong mga tanom sa isa ka sudlanan. So meaning, kana siya nga sudlanan or kana siya nga container, pwede nato na siya mabalhin bisan asa. So meaning, pwede ka mag-establish o container gardening either sa atubangan sa atong panimalay, sa kilid sa atong panimalay, sa likod sa atong panimalay, or bisan pa diya lang sa atong balkon, or sa bisan asa nga part sa ato ang panimalay, labi na sa atong backyard. And more variety. Muning gusto na ko i-emphasize mga home gardener. Pag may container gardening, kani siya nga klase sa food production system, just like the other food production system, dili ni siya mo limit og isa lang ka crop or tanom nga pwede na to itanom aning nga klase sa garden. Kung dili, pwede ka makatanom sa bisan unsang tanom nga gusto nimo i-tanom o gusto nimo kaunon. So more variety. So here in our case, here in USTP Claveria, so we anami gitawag nga USTP Pandemic Farm. So unsa ni si USTP Pandemic Farm? So isa ni siya ka project nga funded by the Australian Centre for International Agricultural Research or ASHAR, diin dili lang sa among container gardening, dili lang kay isa ka klase sa tanom ang amo ang gi-engage, kundi lain-laing mga tanom. So namely, kaning mga utan nga makita nato sa ato ang pinakbet sama sa okra, kalabasa, pulsitaw, talong, and ampalaya, muna sila nga klase sa mga tanom ang among gitistingan and gigamit og gi-raise diri sa amo ang pandemic farm. So in that case, again, dili lang ang container gardening mag-limit sa isa ka crop nga pwede nato itanom kundi klase-klase. Depende as long as kaya nato atimanon and kaya nato siya i-monitor or i-manage. And then flexibility. So again, pag mayroon kag container gardening, flexibility siya in the sense nga dili kay all the time mura gina sila nga crop ang pwede ninyo itanom. Pwede siya makatanom og lain nga crop karon nga season and pagkasunod nga cropping lahi na pod nga crop. So any crop will do. So lain sa unsa nga klase sa tanom pwede nato sa makausa pa, bisan unsa nga klase sa tanom ang pwede nato tanom ani nga klase or gamiton ani nga klase sa container gardening. And then another nga benefit is that since ang container gardening magkuha lang ka or magkolekta ka og mga materyales na available sa ato ang mga palibot, magamit ka og mga container nga pwede nimo mabalhin sa bisan asa. So say for example, gikan sa imuhang lama or meaning sa atubangan sa tong balay, gusto nato ibalhin dito sa likod, and then nara siya sa limited ang space wherein dali ra nato siya makontrol, dali ra nato sila ma-check. So therefore, nara siya sa container. Obviously, dili nato kinahanglan mo gamit og mga heavy garden tools or mga heavy equipment sama sa traktor. Kay nagamit lang man ta og mga container nga kasalangan lang nato magamit or kasarangan lang nato ma-cultivate gamit ang katong mga gaan lang ang mga equipment or tools, mga tools. And then mobility, sa akong ginaingon ka ganina, since nagamit ta og mga container,
kanang mga pots nga available lang sa atong palibot. So of course, pwede ra nato ni siya mabalhin-balhin sa bisan asa nga part sa atong balay. And then another nga benefit is kitawag natong accessibility. Yes, it's very true. It's because since ang ato ang container gardening makita lang sa ato ang balay, sa atong mga Pinoyanan, bisan asa, either naka-rent baka or inyong kaugalingon nga balay. So meaning, instead nga mulakaw ka pa sa merkado, magbiyahe pa ka or malakaw pa pila ka steps. Kung mo-engage ka ang container gardening nga naalang sa inyong backyard, pila lang ka step. Di na gani siya moabot og 100 steps, makakuha na ka og fresh nga mga utanon gikan sa inyong likod or sa inyong backyard. And of course, portable meals on wheels. Mo itong giingon ganina, instead mo adto ka merkado, why not mag-raise ka og container garden sa inyong likod, and then pila lang ka step, makakuha na ka og mas presko pa and na-assure pa nimo na safe nga mga utan ang imuhang gipangputlo sa inyong backyard. And then isa sa benefit is less ang iyahang disease nga problem, pati ang occurrence or ang pagpanubo or pagpanungha sa ato ang mga sagbot. Nganuman, tungod kay container siya, every now and then, pwede nato siya adtuan kay nara doon sa atong balay, naragod sa atong likod or nasa atong atubangan or nasa sa kilid. So meaning, dali nato ma-monitor ang ato ang garden kung naaman galing mutubo nga mga sagbot ginagmay. So pwede na nato siya mapunit diretso or else gamay. So since naa siya sa enclosure, labi na sa urban areas, diindaghan ang mga balay-balay, sikit-sikit. So meaning, ang mga sagbot or ang mga seeds sa atong sagbot, dili siya inana ka taas og tendency nga mo transfer from one place to another kay limited ang area. So meaning less ang occurrence sa atong mga sagbot nga motubo sa atong container garden. And then fewer pesky pests. Of course, naara siya sa atong balay, natay gitawag nga laing-laing mga pamaagi para makontrolar ang ato ang mga pest sa atong palibot. So of course, nara siya every now and then makita nato siya. So isa po na siya sa benefits nga dali nato makontrol or masumpo in any case nga naay mga pest nga mo atake sa ato ang container garden, since naa sila sa limited area and intact sila, meaning naa sila sa isa ka place naka-confine tanan. And aside from katong atong mga klase nga benefits, isa sa mga benepisyo is when it comes to paghatag nato abono. So fertilizing is easier. Why nga easier ang fertilizing? Since again, nara sila sa limited area, dali ra nato siya maadtuan, and then unlike anang uban nga maglakaw pa kag layo, maghagot pa ka, why not container gardening nga pwede ra nimo siya makabot and dili na ka mulakaw og inana ka taas. Aside sa leisure lang nimo siya kibali sa container gardening, or siya matawag ni mga leisure ang pag-garden, while at the same time makaproduce ta og kaugalingon nato nga food sa atong panimalay, and at the same time makahatag pa ta og aesthetic value or attraction sa ubang mga tao nga moagi sa atong panimalay. So I says again, utrohon ako, isa sa iyahang advantage is ang pag-fertilize. So pag-fertilize, tungod kay duol ra, dali ra nato ma-access or dali ra nato maadtuan ang ato ang mga pinalangga nga mga tanom. So meaning, ang atong paghatag og abono, mas dali po siya kung ikumpara nato sa mga naanda nato nga pag-garden. And then time and labor saving. Nganong time and labor saving man siya? So kung di ba kung naanda nato ang conventional nga gardening, labi nagluag-luag ang atong garden, kailangan po nato og katabang labi na sa mga pag-manage nila. Unlike in this container garden, pwede nato siya magamit ang ato ang kusog kita mismo lang
And then, mas mapadali ang ato ang pagtrabaho kay naara man siya sa limited nga space. So, dili kay siya dako nga space ang atong gamiton, where in fact, bisag limited lang atong space or gamay ang atong space, kay narata sa atong backyard. At the same time, makaproduce gihapon ta og more food compared sa ato ang conventional or naandan. And then, close to the kitchen, of course, this is really true. So, close to the kitchen, kay nara siya sa ato ang balay. Reduced food miles. So, again, parihara ni sila or connected ni sila nga benefit or advantage when it comes to container gardening. So, since nara sila sa ato ang likod, so, close sila sa atong kitchen. So, moingon kag pagkuha sa didto og kani siya, okay, pwede ran gani nimo masugo sa inyo sa mga bata nga na dinha ug pangutlo didto. And then reduce food miles, sa ako nang giingon ka ganina, imbis mo adto pa kag merkado magasto kag pliti or maghago pa kag baklay pa ingon sa merkado, which is at our times dili siya advisable, di ba? Kay instead we are all advised nga magstay sa ato ang tagsa-tagsa ka panimalay. So why not engage into this food production system nga dili nakamaglakaw. And then street appeal. At the same time, sumutong giingon, we are producing food. So mag-produce ta og food. Other than that, maghatag ta og aesthetic value. So meaning, makahatag siya, makapatsada siya sa ato ang palibot, labi na sa ato ang tagsa-tagsa ka panimalay. And design accents in the sense nga, pwede nga ang mga pots or mga container nga ato ang ginagamit, pwede ni siyang mahimong isa sa attraction or gitawag nato sa horticulture nga subject gali sa agriculture, magitawag natong focal point. So meaning siya ang makapa-attract sa inyong balay. So kung naay mo agi kibali naay mo'y makapalingi sa tao tungod sa inyong design, labi naglain-lain color ang inyong or attractive na color ang inyong mga recyclable pots nga gipang gamit. And then earlier harvest. So there is this study nga nag-ingon because when we are comparing, kung atong ikumpara ang pag-raise o tanom diha lang sa atong ground, so ginamit ang pure lang nga garden soil, ikumpara nato sa pag-tanom diya sa mga container. So based on study na nga gipagawas niini nga kung atong ikumpara ning duha, ang kaning naandan natong gardening and then kaning container. So kung atong ikumpara, mas dali mo harvest ang mga tanom nga gitanom pud siya sa or giraise siya sa container gardening. Nga naman, the more nga naa siya sa container garden, and then ang ato ang soil mix or soil media nga gibutang didto, mas dali siya mo warm, the more nga mas dali mo mature ang atong crop or ang atong tanom, and then the more nga mas dali siya mo bunga and mas una siya mo harvest ikumpara sa ato ang naandan nga or conventional nga garden, kanang naandan nato nga pagtanom or pag-garden. And then greater control. So of course, greater control in the sense nga dili bata ang ato ang garden pwede ra nato malibot-libutan sayo sa buntag, nara siya sa likod sa atong balay or any part sa atong balay. So of course, dali nato siya monitor ikumpara sa katong conventional lang nga klase sa pag-garden. So, sunod is ang mga tips kung mo-engage ta or gusto ta mo establish og container gardening. So, first and foremost, kailangan or una nato hinumduman nga kung mo-engage ta og container gardening. So, we are going to choose unsa nga klase sa container ang ato ang gamiton. So, as I've said kaganina, dili bot pasabot ng container gardening, dapat bag-o tanan ang pots nga atong paliton. Kailangan did ta mo palit og bag-o nga pots katong mga mahalon nga pots sa merkado ta maka-establish og container. No, it's because pwede nato gamiton ang mga recyclable materials nga available sa atong palibot. So ginaingon nga sa pag-choose or pagpili nato sa container, the bigger the better.
So the bigger, the better. Again, the more siya nga dako ang atong container, the more nga dako ang area nga pwede makuhaan sa atong plant o area nga maka-absorb siya og mga nutrient, lain-laing nutrient. So the more nga ang tendency maayo ang tubo sa ato ang tanom. So unsa man nga mga klase-klase sa recyclable containers ang pwede nato magamit ining container gardening. So example is kanang mga baril nato nga dili na magamit or mga daot na bisag kanang katunga na sa atong mga baril, mga baldi nga buslot or dili na magamit, mga basket nga dili na magamit, mga box nga dili na i-junk na unta nato or dili na pud siya magamit, mga bath and other tubs, mga ligid, kaning mga ligid nga makita nato sa mga junk shops, mga plastic containers, di ba plastic containers daghan kay karon, so dili na siya umingon nga sayang na siya or ibaligya na lang diretso kay it's because atong plastic containers pwede kay nato na siya magamit as container here in the garden. So muna siya and other materials na pwede nato makita as long as pwede siya makahold og soil and other growing media. And second thing na pwede nato ang atong dumduman kung maingantag or mo engage ta og container gardening is kaning paghimo og optimal drainage. You know what, pagtanom sa ato ang mga tanom or mga utan or mga prutas or mga bulak, every now and then kailangan sila og tubig. So just like us humans, ang atong mga tanom nagkinahanglan pod og igong supply sa tubig para pod mabuhi o para mudako nga healthy. So in this case, sa atong pagbubo, dili bot pasabot nga ato silang bubuan to the point or to the extent nga ato silang lumsan sa tubig. Nga naman, the more nga sobra ra pod ang moist, malumos sila or masok sila sa water, so meaning mahumol sila sa tubig, prone pod na sila sa disease and pwede po siya mahimong rason kung ano mamatay ang atong tanom. So in that case, diya na mo sulod ang drainage. So unsa ni si drainage? So kani si drainage mo ni siya ang pinatawag natong exit point sa atong mga water nga na gamit na. So meaning, kung magbunyag ka, katong mga excess nga water need pud to nila or kailangan pud to nila mo pagawas. So munang para dili nato malumsa ng atong mga tanom kay basin atong hunahuna nga kailangan sa atong tanom ang sakto nga tubig, kailangan nato sila lumsan. No, it's a big no. Kay sa makausap pa, ang sobrang nga tubig or kanang gabi na ato silang lumsan, pwede na sila munang hinungdan or sa hinungdan nga pwedeng mamatay ang ato ang tanom. So in that case, atong bangagan ang ato ang mga container diya sa ilalom. So kung dili man siya isa lang ka hole, kung isa lang gid ka bangag inyong gusto, basta kay dako siya nga sakto siya nga makatulo or makaagas ang katong mga waste nga mga tubig, or in gusto ninyong gagmay lang siya basta kay daghan igo nga naay exit point ang ato ang mga used nga tubig. So para pud na siya nga dili drone or lumusan ang ato ang mga tanom. Ikatulong nga butang ato ang buot hinumduman kung ma-engage ta og container gardening is ang pagpili sa mga seeds or mga seedling. So in case nga kung seeds ang atong gamiton, so of course magpatubo ta pinaagig seedling tray. And this is a reminder sa tanan nga home gardener diha nga ang pagpatubo sa ato ang seeds kailangan gyapon siya og pag-atiman. So nato gitawag nga TLC or tender loving and care. So kailangan gyapon na siya sama sa pag-amuma sa mga gagmay nga bata. So kailangan inana gyapon na ato ang gamiton. So kung ikumpara nato ang seeds ug ang seedlings, so of course kung seed imong gamiton, ikaw pa ang magpatubo, whereas kung seedling ready for transplant, ready to plant na siya. So meaning kung seeds and seedling, may mas
expensive or mas mahal kung mo yung tag sa gasto. So of course, si seedling kay ready naman siya. And where it comes to seeds, kita pa may magpatubo. So medyo mas makalas ta og gasto kung sa seeds ta magsugod. And then when it comes to choosing seeds and seedlings, make sure kaning pagpatubo sa atong mga utanon or mga pagkaon o pwede nato i-produce diha sa ato ang tagsa-tagsa kapanimalay, make sure nga mga seeds and seedling katuna silang mga variety nga pest and disease resistant. So meaning nanay katunang mga variety nga dunay kakayahan nga mo fight sa mga effects sa lain-laing mga sakit and even sa mga lain-laing peste sa mga sa insects, mga pathogen. So any form of pest nga pwede mo atake sa ato ang tanom later on. And ang ikaupat nato nga dapat hinumduman kung mo-engage ta og bisan unsa nga gardening sama sa container gardening is ang paggamit og quality potting soil. So kung ingon ta og container gardening and any form of innovative food production system, isa sa ginapahinumdum natong tanan is dili ta mo gamit og pure nga garden soil. Ma'am, nganong dili man pure nga garden soil or nganong dili man advisable ang pure nga garden soil when it comes to container gardening? So para sa kasayuran sa tanan, kung magamit ta og pure nga garden soil man good, ibutang nato sa container. There are tendency nga pagsiye nato siya bubuan, muklog ang ato ang yuta, hinungdan nga mupundo dinha ang tubig nga dili siya maayo nga pagatamnan or dili siya good nga avenue para motubo ang atong tanom. Whereas unsa man ding klase sa potting soil ang atong gamiton? So ang recommended is the use of the soil-less mix. Soil-less mix in the sense nga dili but pasubot nga kani siya nga klase sa potting soil is wala na gid siya soil. Of course, dili mawala si soil kay basically mo gid ni siya ang media or kibali material para motubo ang atong mga tanom. And of course, soil-less mix kay naatay laing growing media nga gimix sa ato ang soil para asa man for quick draining and lightweight. So kung ma-observe nimo diba, kung ibutang nimo ang soil purely dito sa atong container, whereas magkuha ka og soil, i-mix nimo sa laing growing media nga pwede matubuan sa ato ang tanom, kung imo siyang arsahon ang duha, mas bugat si soil. So muna siya. And isa sa hinungdan is kaning quick draining. So of course, kung soilless katong akong giingon ganina nga pwede siya mo clog, pwede siya dito instead nga sige nimo siya bisan pag naa siya proper nga drainage sa ubos, sige nimo siya o hinubigan. Ang tendency niya ana is stay ra ang water dito. So na siya kusay magud ang atong soil labi na clay nga type sa soil is hinay siya og ability nga mo drain o water. Hinungdan labi na atong mga tanom nga dili sensitive sa grabe nga moisture sa soil, grabe nga moisture or grabe nga presence sa water diha sa atong soil. So hinungdan nga tingala ka nga nganong namatay lang ang ato ang tanom. So unsa man nga mga klase-klase sa mga potting soil or unsa man nga mga media or mga material ang atong gamiton para makaproduce ta og quality potting soil. So here in our USTP pandemic farm, so muni ang mga klase-klase sa mga growing media nga among gigamit. So nato gitawag nga garden soil, so or kanang yuta nato ultimo, yuta makuha nato sa atong palibot, sa atong garden. Nato gitawag nga carbonized risal. So usa ni siya sa risal nga gi-undergo og pyrolysis. So dili siya abot pasabot nga risal, gisunog siya, kadang maabot siya nga sa point nga mahimo siyang abo. It's a no. So risal siya nga gi-undergo siya pyrolysis, wala siya gisunog, pero again bot pasabot dili siya moabot sa point nga nasunog or naabo pag-ayo ang ato ang risal. And then another one is coco peat. Coco peat kani siya ang ginadling nga mga bunot sa lubi. And then organic fertilizer. Unsa nga mga klase sa organic fertilizer? It's either vermicast,
Either chicken dung or kanang iti sa atong manok, cow manure, yes, pwede siya, and other kanang atong mga compost. Now, unsa iyang ratio and proportion, unsa may gidaghanon ani nila. And by the way, para asa nituod ni si carbonized risal and si coco-peat. So nganong natin gitawag nga carbonized risal and coco-peat? So of course, si carbonized risal ang iyang main gid ana nga rason kung nganong i-appeal nato siya sa atong mixture diha sa atong potting soil is that para si carbonized risal maga-provide siya og proper aeration. So kay si garden soil, labi nag-clay siya, pwede siya mo compress, maglag, so pwede siya mo retain og as moisture. So si carbonized risal mo act as kanang aerator. Subot pasabot tungod ni carbonized risal ang ato ang mga gamot sa atong mga tanom na ay dakong chance nga makaginhawa pag-ayo as while gatubo siya. And then si coco-peat, para sa si coco-peat, kung si carbonized risal aerator siya ang maghatag og sakto nga oxygen sa yuta nga para makaginhawa ang atong tanom. Si coco-peat on the other hand, siya mo'y dala og essence nga mo hold og moisture sa ato ang potting soil. So si garden soil na mohatag og aeration, which is our carbonized risal, and then coco-peat ang mohatag or mo hold or mo retain og moisture sa ato ang potting soil. And then of course ang atong organic fertilizer nga mo supply og nutrient para mas mudako or para mudako ang atong mga tanom nga healthy ug strong. So again, unsa iyahang ratio and proportion? So diri sa among USTP pandemic farm, ang among practice is 1:1:1:0.5. So kaning meaning sa kung naatay isa ka volume, so ang iyahang buot pasabot ani nga ratio is by volume at not by kilogram. Kay kung kilogram mong good, kung ang garden soil mas bugat, and then si carbonized risal and the rest of the growing media, ang uban pang mga kanang material nga atong pwede gamiton is lighter or mas gaan siya. So ang tendency or ang technique na lang ani is ang pag mix sa ilaha pinaagig by volume. So meaning if naa kay isa ka balde nga garden soil, sagulan nimo siya og isa ka balde nga carbonized risal, isa ka balde nga coco-peat, and then tunga dayon sa balde nga organic fertilizer. So organic fertilizer again siya ang muhatag or mag-provide og nutrient, mo sustain og nutrient, muhatag og nutrient sa ato ang mga tanom para sa ilahang pagtubo. And then necessary bagid siya nga 0.5 or 50% lang sa volume ang atong isagol dito sa ato ang mixture. Organic fertilizer could either be 50% or 0.5 to 1.0 nga mixture. So either tunga lang paingon sa 3/4 or paingon sa isa ka balde, pwede gyapon siya isagol. So either ang ato ang mixture is isa ka balde nga garden soil, isa ka balde nga carbonized risal, isa ka balde nga coco-peat, or tunga sa balde nga or either tunga sa balde nga organic fertilizer, or either 3/4 sa balde nga organic fertilizer, or inyuhang gusto nga isa ka balde ng organic fertilizer. So naana sa inyo ha, so kamoy mabuot ana. Provided, so this is just a reminder, provided nga kung mag 1:1, so meaning isa ka part sa garden soil, isa ka part sa carbonized risal, isa ka part sa coco-peat, and isa ka part sa organic fertilizer, provided nga ang inyong itanom is transplanted and dili siya pwede sa direct seeding. Ano man, kay kung diretso nato ni ani siya ka concentrated nga growing media ang atong ibutang, ang na-tendency based on experience diri sa USTP pandemic farm nga na-tendency nga kung direct sowing, ang ato ang seed is dugay mutubo, or ang pinaka worst is dili gid siya mutubo.
Okay, so that's why ang among i-recommend is 1:1:1:0.5 lang po nga organic fertilizer para maka-adjust po ang ato ang mga seeds or ang ato mga transplanted seedlings. Next, nga atong dumduman when it comes to any form of gardening or container gardening is tagaan na to ang atong mga tanom o ang insakto nga light and temperature nga ilang ginanid. So meaning kasagara man jud sa ato ang mga utan nga atong naandan dinhi is ga-required siya og at least 6 hours nga light per day. So meaning kay kailangan man siya og more or less 6 hours nga light per day. So ang atong container garden dapat atong i-locate sa ato ang part sa atong balay diin makita siya makita siya dali kung mahimo all day sa init. So dili na to siya or dili advisable nga ibutang nato ang atong container garden dito sa place or part sa atong balay nga dili kay siya makita sa adlaw. It's because ang iyaha man yung aspect ana or ang iyaha man yung explanation ana is the more nga makita siya sa light ang ato ang mga tanom o ato ang mga utan, the more nga dali siya motubo and dali siya mo produce og fruit or food. And then, ang ikaunong nga tip, dapat ninyo hinumduman kung mo engage mo container gardening is when it comes to watering. So, ganina natin gitawag nga drainage para to siya sa exit point sa ato ang mga existing water kung magtubig ta sa atong mga tanom. And then, kung in watering our container garden, so more or less, ato ni siyang himuon di po to the extent nga ato siyang buhaton whole day. So it's a big no. So more or less mag-water ta sa atong tanom buntag labi na sa area nga init, buntag sayo sa buntag and hapon. So atong timunan nga we are keeping our soil evenly moist. Tubot pasabot naa siya sa sakto nga kabasa pero not to the extent nga sobra pud siya. So mo nagingon nga tanan nga sobra makadaot. So mo nang unsaon man nato pag-determine nga dry na gid kaayo ang ato ang pots or ang atong containers nga need na nato bunyag. So basically pwede nga kaning imuhang finger imo ni siyang ilubong dito sa atong pot for about an inch. Tan-awon din nato and then atong i-feel kung uga na bagod kay siya or basa pa. So if ever try na to, pag feel na to uga na ang yuta, so that's the time nga pwede ta mo mubunyag sa atong mga tanom. And then the seventh thing na pwede na to hinumduman when it comes to container gardening is kaning paghatag nato sa ilaog ang mga supplement nga kailangan nila para sa ilang pagtubo, which is fertilization. So atong hinumduman nga ang choice sa fertilizer nagdepende or ang klase sa fertilizer nga atong i-apply sa atong mga tanom or sa atong mga utan nagdepende pod siya sa kung unsa nga mga klase sa tanom ang ato ang gi-raise or ang atong gi-gamit. So say for example kung ang atong mga tanom kay mga leafy, so unsa man nga mga klase sa fertilizer ang atong gamiton. So more or less katong fertilizer nga high ang concentration sa nitrogen kay ang nitrogen is for development sa mga leaves. And then if ever ang ato ang crop nga gigamit is more or less or katong mga gabunga, just like kaning nasa pinakbit sa squash, sa okra, sa pulsitaw. So katong anything nga gabunga, so of course recommended nga mga fertilizer is katong fertilizer nga lower ang iyang nitrogen content but more on phosphorus and potassium. And then the next thing is plant support. So for container gardening, dili but pasabot nga katulang yung mga klase sa
mga tanom ang atong gamiton katong dili mga vine or katong gapangkatay. Pwede kaayo nato gamiton ang mga tanom nga gapangkatay sama sa ampalaya, sa kalabasa, sa mga cucumber, sa mga tomato or mga kamatis. So unsa man nga mga plant support ang pwede nato gamiton. So as you can see, muni ang amo ang USTP Pandemic Farm. So nata ay pwede nato isportahan siya og mga trellis, mga staking, mga nets, mga twines, or katong mga hikot-hikot, or cages as well. So pwede kaayo siya. So in our case here in USTP Pandemic Farm, gagamit ni og trellis such as the arc trellis and the wall type trellis. So kana siya imong makita din ha, kanang naa sa screen. So there you are. Okay, kana siya. So muna siya ang gitawag nga wall type trellis. So any trellis basta supported nga ang ato ang mga vine plants or meaning katong mga utan or mga tanom nga atong gipananom, basta kayo mukamang siya every now and then as soon as nitubo na siya, ato siyang dili nato kalimtan nga every now and then ato siyang tagaan og care, i-monitor nato siya pinaagi sa pag-train sa iyahang mga trellis nga musaka siya paingon sa iyahang sa ibabaw. Okay, so muna yung purpose kung naay trellis and dili nato siya pasagdan or any staking basta any plant support nga dili nato siya pasagdan nga mukamang or mukatay ang ato ang tanom sa ground balik. Okay, another thing, unsa man nga mga klase sa mga utan ang pwede nato i-engage or itanom sa atong container gardens. So basically, na-mention ako ganina, diri sa USTP Pandemic Farm, nagamit na namo or na-testingan na namo ang mga tanom nga magamit nato sa pinakbet. So unsa man nga mga tanom again, natay talong, okra, ampalaya, pulsitaw or string beans, and then naapuntay kalabasa. So other mga vegetables or utan nga pwede nato magamit parehas sa mga peas, patatas, kamatis, carrots, mga radish, pipino, mga leafy greens meaning katong mga dahon-dahon nato nga mga utan, and bisan atsal. Okay, so muto ang mahitungod sa container garden. Next is kining gitawag natong vertical garden. So human na ta sa container garden, musunod na ta sa vertical garden. So unsay kalainan ni container garden o ni vertical garden? So basically, when container garden and vertical gardening, pwede sila na sila'y medyo kapariha. Na sila'y kapariha. Unsa man nga kapariha? Pareha sila gagamit og container. The difference or ang ilang kalainan kay kung moingon kag vertical gardening, mas specified siya, mas specific siya nga kani siya nga klase sa gardening from the word vertical, pataas, kung sa Bisaya pa. So meaning kung moingon kag vertical gardening, ang kani siya nga method sa pag-garden is pataas. So we are growing plants or we are growing crops vertically. So para sa impormasyon sa tanan, ang vertical gardening, gitawag po siya og living green walls or gitawag po siya nga live walls or moss walls. Nganong gitawag man siya nga living green walls kay pasaka siya. So it's either muna siya ang method or klase sa gardening nga atong magpatubo ta og mga tanom nga pasaka or pataas. Dili paubos or dili unlike sa conventional nga ipa-rely nato ang atoang mga or atong ipastay ang atoang mga tanom sa ground. Okay, so in here in vertical gardening, we are making the most of the growing space. So buot ta sabot, bisag limited kaayo ang atong area kay narata sa atong balay. So dili kay dako ang atong area. So still naatay chance nga makaproduce o daghan nga food despite sa pandemic. And then at the same time, this
type of food production system. Dili lang kay vertical gardening, even the other one. So this food production system, dili lang buot pasabot ga-produce ta og food. O ga-produce ta og food at the same time na atay leisure sa atong balay, dili lang kay whole day ta mag stay sa sulod sa tong balay, maghigdaay lang, but rather than aside nga natay leisure, naatay pagkuhaan o utility or meaning naatay pagkuhaan o pagkaon at times nga gusto ta mokaon og mga presko nga mga utan, makahatag pud ta og attraction sa ato ang balay, panimalay og palibot. So as you can see, tsada siya, tan-awon dili lang kay ang iyahang purpose is para pang pagkaon lang yun. At the same time, again, makahatag siya o or makapanindot or makapatsada siya sa palibot sa atong panimalay. Kani si vertical gardening is, or kani si vertical garden is either freestyle or either attached to the wall. So in our case, nagamit mi og wooden ladder or hagdanan ginamit or ginama sa kahoy, and then ang among style is para pasaka. So as you can see, muna siya ang itsura sa among vertical gardening. Pasaka siya. So even in a limited space, kontrolado ang space, gamay kaayo. Kung sa conventional, gamay ra ang matanom. Pero with the use of vertical gardening, pwede ta makatanom og mas daghan og mas abundang mga tanom, even sa ana nga klase sa space. Okay, so as you can see, produces food while providing attraction. So kani siya nga picture, muna siya ang kalabasa nga naka-vine or nakakatay sa amo ang arc trellis. Okay, and so si vertical garden is suitable for houseplants. So dili lang kay utan lang gid siya. So pwede siya sa mga houseplants, kana mga flower, mga annuals, katong mga tanom nga mabuhi within 1 year ang ihang lifespan. Perennials, katong mga tanom nga mabuhi siya 3 years pataas, and even the shrubs. So ang kaning vertical garden, pwede ni siya, ideal pwede ni siya sa mga katong mahilig magbonsai. And then since we are on the urban gardening, so we are producing food, so apil na ni sa annuals and perennials ang kaning ginatawag nato nga mga utanom or mga crops nato. And then unsa man nga mga klase sa crops ang pwede nato mag-grow sa ato ang vegetable garden. So of course, vegetable garden, any vegetable nga gusto ninyo kaunon, sama sa beans, carrots, mga pipino, talong, okra, atsal, kamatis, kalabasa, and any other vegetable or utan nga gusto ninyo itanom or gusto ninyo i-produce diha sa inyong likod sa inyong panimalay. Greens, muna siya ang mga dahon-dahon nga mga klase sa utan, sama sa cabbage, pichay, and lettuce. And then fruits, para sama sa melon o sa strawberry. So kani sa strawberry, mukatay, pati si melon. So pwede gyapon kayo na siya, provided nga na siya plant support. So unsa man nga mga klase sa plant support atong gamiton. So kaya ganina sa atong gingon. So as you can see sa video, sa inyo makita din muni ang ang vertical garden. So nakabutang siya sa pots. And then nami gigamit ng klase sa trellis, which is called arc trellis. So muni siya ang gitawag nato nga arc trellis. So naka-arc siya. So every now and then, since mukatay natay mga plants nga mukatay, so every day gid siya dapat nato i-monitor o i-train nga ipakatay nato ang ato ang mga plant pasaka sa ato ang arc trellis. So unsa man nga mga klase-klase sa mga plant supports ang pwede nato gamiton. So support sama sa window boxes, mga hanging pots, katong mga pots nga pwede nato mabitay. Garden structure sama sa trellis and tutor.
So unsa maning tutor, katlo siyang warag mga bamboo staking. So as you can see, kung naka-familiar mo ng staking, na pwede siya i-formang letter A or wala siya forma nga warag paris inyang forma, nga pwede siya makatayan sa ato ang mga vining clubs, mga climbing plants, katong mga mukatay nato ang mga tanom, so muna siyang tutor. And then ladder, of course. Kailangan siya og ladder in case pariyaaning sa amo ang eggplant and okra kung dili kay siya dili siya mukatay, so unsaon man nato pag produce og food even in a limited area nga limited atong space, and then gamay raman kung sa ground nato siya butang, so of course kailangan nato og ladder or hagdanan para mas ma-utilize nato or mas ma-maximize nato ang space bisan pag gamay ra siya. Another thing atong timan-an is in terms of its cultural management. So take note ka home gardeners nga one of our cultural management nga dili gid nato dapat malimtan bisan unsa nga klase sa food production system ang atong i-engage in terms of kanang atong pagpanubig, pagproning, pagnyating, fertilization, and the training of our vine plants. So watering, so sa akong nang gi-highlight kaganina, so kailangan sa atong tanom ang sakto or igo nga supply sa tubig para sa ilang pagtubo. And then igo nga kinahanglan po nila ang igo nga location nga makita sila sakto sa atong sa init para po maka-aid po sa ilahang pagtubo o sa ilahang pag-produce og food. And then pruning. So parehaan ning ato ang mga crops diri nato malikayan every now and then pwede na ay mga dahon nga mauna o kalaya. So muna siya atong sundon. So para mas ma-maintainar nato ang katsyada sa ato ang garden. So every now and then i-check nato or kuhaon nato tong mga laya or unnecessary plant parts nga pwede makapangit sa hitsura niya and pwede po makaapekto sa iyahang pagtubo. So mo nang gitaw nga pruning. And then netting, so in our case pariyaaning sa kalabasa nga part, so makita nimo sa picture there nga ang kalabasa pwede siya nga bugat kaayo or na tendency nga mahulog siya labi na grabe kay siya kabugat. So in our case gibutangan namo siya og net daan para support pod nga dili siya mabugatan og ayo ang iyahang pungango. And then another thing pareha sa uban natong mga crop na kailangan nato siya putuson or itawag nato bagging. So kinahanglan gyapon siya nganong kailangan man nato putuson ang ato ang mga fruit or ang mga bunga sa atong mga utan. Of course, para malikayan nato ang pag-atake sa malain-laing mga insekto nga mo'y hinungdan nga kung once mo inject siya sa ato ang mga bunga sa ato ang tanom, dili na noon siya makaabot sa stage nga mudako siya and pwede siya ma-harvest. For in fact, gagmay pa siya, pwede siya mga hulog, mga laglag kay nang injectionan man siya sa mga insect. So munang kailangan nato siya i-bag or putuson either with the use of mga papel lang siya or plastic. Provided nga ang ilalim sa iyang plastic is na ay mapwede siya makaginhawa nga dili pud siya mabuot sa sulod. And then fertilization in the sense nga ang ato ang plant kailangan nato og kailangan siya og kanang supplement para sa iyang pagtubo. So insa nga klase sa fertilization is either katong fertilization nga ihatag nato i-basal nato or through the use of foliar fertilizer, katong warag i-spray lang nato nga klase sa fertilizer or fertigation. So fertilizer plus irrigation. So this kani siya nga klase sa paghatag og or pag-feed sa ato ang mga tanom. Ang fertigation is moto siyang ato ang sa one in water, natay water, butangan nato og organic fertilizer and inorganic fertilizer nga gisagol. Then ihatag nato sa ato ang tanom. So say for example, here in our pandemic farm, the practice is per 1 drum of
water, ang 1 drum nga water is dito nato sa gulan, isagol nato dito sa isa ka drum nga tubig ang isa ka balde nga iti sa manok or chicken dung, and mag-add dayon ta og 8 kilos or 8 kilograms of complete fertilizer kanang 14 14 14. So muna siya ang ginasagol dinhi, and then once ma-mix na siya nga mga material, gina-apply na siya sa tanom, tag sa kalata nga katong na mix na sa kada tanom. So muna siya ang process sa fertigation diri sa amua. And then fertilization katong basal, either dito nimo siya ibutang sa yuta directly, and then kung foliar sa ako nang gikaingon, muna siya ang klase sa fertilizer nga ginapaagi siya, pinaagi spray. And then another important cultural management nga di nato kalimtan is kaning training vine plants. So since kung naatay mga plant or nagtanom ta og mga plant nga mukatay, so of course kinahanglan nato siya i-train pasaka, and dili nato siya pasagdan nga mukatay panaog or paingon sa ato ang ground. So unsa man nga mga benepisyo ang atong makuha pod aning vertical garden? So of course sa ginaingon na ganina, growing more in less space. So bisan pag gamay ang atong area, limited ang itong area, still dili ta mawaldaan og paglaom, naatay chance nga makaproduce og kaugalingon nga food nga pwede pod nato ma-market sa atong mga neighbors if ever, with the use of this type of or pinaagi sa paggamit ni ining klase nga food production system, which is the vertical gardening. And then second one is grow in non-traditional spaces. So asahon ang gikaingon ang atong traditional nga naandan nga pag-garden is katong nasa nagid siya kaugalingon nga bed, nagid siya sa ground, but in this type of gardening, pwede ta makagrow og food bisan pag nasa atong tugkaran, na sa atong backyard nga gamay ra og space, bisan pa sa atong balkon, pwede kaayo siya. And then it adds beauty and privacy. Yes, of course, it really adds beauty and privacy. So as you can see, dili siya naandan nga gina-practice diri sa ato. So with the use of different containers, so kung magamit tag mga attractive nga mga containers or mga pots, labi nagmagamitan nato siya o mga plant support sama sa trellis, and laing klase sa trellis. So of course, makalingi gid ang tao sa ato ang panimalay. And then number 4 is easier to maintain. So pareha sa laing food production system nga na-introduce na kaganina. So vertical gardening is dali siya ma-maintain in the sense nga naa siya sa atong eye level. So pwede nato siya ma-maintain every now and then kay duol ra siya sa ato and dili na ta kailangan mulakaw pa og layo. And then of course, more sun exposure. So unlike other food production system nga naaratanan sa ground, so kung ang banda sa init na diri nga part ay tendency nga katong nasa ulahi dili makita tungod sa shadow, but with the use of vertical gardening, kung mag-engage ta vertical gardening, so ang punteriya kibali sa atong sunlight is makuha sa tanan nga plant kay naka-elevate man siya, so dili man siya flat ang ilahang ang spacing tanan. So naaman siya nasagikan sa ubos na hantod ng pataas, so more or less tanan ang matatagan og sunlight exposure. And then pest and disease prevention. So for pest and disease prevention, mas dali nato ma-monitor and mas dali nato masumpo ang ato ang infestation or ang pag-atake sa lain-laing mga piste o mga sakit sa atong tanom kay naara siya sa ato ang duol, and dali ra nato siya ma-manage and ma-monitor. Number 7, better airflow. Nganong better airflow man siya? So better airflow in the sense nga the more daghan ang ato ang tanom, naa siya sa naka-elevate siya, so the more
naay mahatag nga oxygen sa ato ang panimalay. So mas maayo ang ato ang pagpamahon-pahon. And then the more nga dili sila inana ka crowded kay naka-elevate siya, so meaning naka patong-patong siya nga dili pud siya to the extent nga magsapaw-sapaw siya. So mas tsada or mas pahayahay ang pag-agi sa hangin sa ato ang garden. So the more nga hayahay pud ang pamati sa ato ang mga tanom and dali pud sila mo tubo. And then another thing is larger harvest. So of course, larger harvest man siya in the sense nga i-compare nato sa traditional nato nga klase sa or nga way sa pag-garden nga napa siya relative nga plant spacing and dili ina kadaghan. So i-compare nato sa vertical gardening nga in less space, the more daghan gyapon ta og matanom, daghan gyapon tag food nga ma-produce, so the more mas daghan ang ato ang ma-harvest. And of course, easier to harvest kay pwede ra nato siya makabuot nga dali-dali and then in one area since naka-compress or naa siya nakabutang sa isa ka area nga intact silang tanan. And then gorgeous vegetables. Nga nang gitawag man siya nga gorgeous vegetables. Sa Bisaya pa, guwapa nga mga utan. Guwapa nga mga utan in the sense nga unlike sa atong mga utan nga naalang nagpuyo sa ground, sa maka-ensure ta nga gwapang atong mga utan kay maintain kay sila, monitor kay sila, inatiman kaayo sila, and of course dili sila pareha ng uban nga didto lang sa ground napasagdan. And then cleaner crops mo tong giingon, unlike the other crops nga exposed kayo sa yuta. So kani sila since nakapat man sila, ang uban naka-elevate or meaning nakapatong-patong. So mas ma-expect ta og mas hinlo nga klase sa mga utan ug mas safety nga klase sa mga utan ang ato ang ma-produce kung mo-engage tag in ani nga food production system. So I guess mo na tong tanan sa container gardening and ato ang vertical gardening. So ang pinpoint lang yun nato when it comes to kung mag-engage ta og food production system. Any food production system nga inyong angayan o ma-decide later on, pwede ninyo ma-apply sa ato ang tagsa kapanimalay, basta kay dili nato limtan nga ang atong mga tanom na pwede laing mga needs. And of course, ang ato ang as gardener, ang ato lang yung mahatag sa ila or atong mabuhat is hatagan nato sila sa ilahang kinahanglan, pagtubig, mga cultural management practice nga ilang gikinahanglan para at the end napud sila masukli sa ato. Unsa ilang masukli sa ato is tagaan pud ta nila og healthy and with better quality nga mga food produce. So I hope niining adlaw aduna kamoy nakutlo nga mga pagtulunan gikan sa among mga discussion. And then of course later on I hope nga inyo ning ma-apply sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan despite pa niining atong panahon karon nga ani kita niining pandemic crisis. So once again I hope na mo'y natun-an and thank you for listening. So have a good day, home gardeners. All right, we are back. Grabe, ang daming learnings for today's webinar coming from our experts, no? So, masasabi natin, no, na pag gusto talaga na magtanim, may maraming paraan para makapagtanim at to secure our own produce, right? So, of course, our speakers will be joining us sa ating open forum today. So, mga ka-GSKs, if you have questions po, please comment para ma-address ng ating mga experts. So, before we head on to our Q&A, I would like to inform everyone no na yesterday's webinar po we experienced a technical glitch, but do not worry, we will re-upload and post here sa ating GSK page.
Okay. Before we head on to our question and answer, let me greet our participants na nandito sa ating Facebook Live. Okay. Let me greet our participants from MOGS. Hello po sa mga teachers natin from Misamis Oriental General Comprehensive High School. They are watching po. Okay. We also have participants from Manolo Fortich Elementary School. Hello, hello po mga ma'am and sir. We also have people coming from Lanao del Norte. Lanao del Norte, we have also from the College of Agriculture, USTP Claveria. Hello, good afternoon. We have Ma'am Fritzy from Kapatagan, Lanao del Norte. Hello po, good afternoon. So I hope you're able to comment your question so that ang ating mga experts will be able to address it later. Okay? By the way, mga ka-GSKs, no, the pictures used sa lectures ng ating mga experts po are taken from the pandemic farm ng USTP Claveria campus. So, Puhon, if the movement is okay na, pwede po mag-visit sa farm for an organized hands-on experience for this production technologies. Beautiful kaayo ang ilaang mga ipang show sa atoa during their lectures. Okay, so to answer our questions for today's session, we have our experts from USTP Claveria. I hope they can join na sa ating live. Sir Cyril and Ma'am Judy. Hello. Hello po, good afternoon. Hi, Hello, good everyone. afternoon, Sir Sai and Yes, ma'am. Ma'am Judy. Thank you kaayo no for gracing us and for being our expert for today's webinar. So, laban lang gid ta despite the pandemic. Kumusta mo diha sa Claveria, Sir Sai and Ma'am Judy? Kira, ma'am. Nang cutter po pangulong. Sure. Despite the pandemic, laban lang gid ta no. Yes, ma'am. And maskin pandemic takaron the learning still continues, 'di ba? Yes. So Absolutely. okay. So meron na ba tayong mga questions from our participants? Okay, we have Ma'am Beth Bacarisas from USTP CDO. Hi, Ma'am Beth. Ma'am Beth is commenting here that thank you so much for the valuable inputs. May I know if there is a desired size of containers for lettuce and petchay? So, Sir Sai or Ma'am Judy? For the size of lettuce and pichay po, definitely mag-base gyapon ta sa iyahang planting distance if ever kung atong ikumpara sa ito ang traditional. So meaning pichay na siya planting distance at of 10 centimeter by 15 centimeter will do. So, yun po, basically, container nga support pod siya ana nga distance or inana pod siya, mapwede niya ma-accommodate na nga distance, mas better. So, as giingon ka ganina, no, the bigger, the better nga container, mas maka-expect pod ta og better nga output sa ato ang crops, as well as lettuce, of course. So, tanaw na to siya kung or number one nga dapat nato i-consider is ang iyahang size unsay pwede tendency unsa kadako ang ato ang crop nga gusto nato itanom and diha pud nato i-base kung unsa pud kadak ang container ang pwede nato gamiton. Okay, I hope na-answer po yung question ni Ma'am Beth.
as you were saying kanina sa inyong lecture, ma'am, no, nga Yes, unlike ma'am. before na the traditional way of planting, where minimal ra kayo ang ato ang mga methods, mga techniques, but now we have a lot of options na maskin og Yes po. small ang space sa isa ka area, ma-minimize gyapon nato na because of the different techniques nga inyo ang gi-showcase kagani during your lectures, and na-inspire. I was inspired also with your presentation. Thank you for that also. So I guess we still have questions here. Okay, we have here from Ma'am Mabs Montemayor. Okay, maayong hapon. Unsay maayo himuon kung ang yuta taas og saline level? Salamat. Okay, so I think pag kinahanglan nato buhaton pag taas og saline level, it is connected man sa mga salt, no? Um, it's more of improving sa drainage sa ato ang soil, and pwede pod siya nato applyan og chemical treatment, which are dili pod kay namo siya kanang common nga ginabuhat diri kay dili man kanang taas og saline level ang amo diri sa bukid. But ang common is ang improvement lang gid sa drainage para ma-improve or ma-lower ang level sa saline level sa ato ang mga soil. Okay. So siguro sigurong mga areas, Sir Saino, nga naa dool sa dagat, kanang mga inana nga klase sa yuta. So I hope that answers your question, Ma'am Mabs. Is there anything then- else that you can share, Ma'am Judy? And then, in case katong mga area nga dool sa dagat or in ganina nga saline ang yuta, basically labi na siya sa container. One basic lang gyud nga pwede nato mabuhat ana is naman tayo drainage, no, kailangan nato og drainage, and of course consistent lang ang atong pagwater sa atong yuta para ma-wash out tong mga saline nga na-retain sa atong yuta. So that's the best thing pwede nato mabuhat labi naalang ta sa ato ang balay. Okay. Thank you for that information, Ma'am Judy and Sir Sai. Keep your comments or questions coming. We still have another question coming in from Paz Mabaw. Ma'am, can I ask, in watering plants, what water we need to use in watering plants? Advice ba water with chlorine? Actually, dili gid advice kung sa principle sa soil science, no, magmoingon tag mag-discuss ta about sa mga deficiency sa mga kanang elements sa atong mga plants. Ang presence sa chlorine is more of a negative side pagani kaysa sa iyahang absence. So kato lang mga normal nato nga mga tubig nga ginagamit. Okay, so dili siya advisable nga water with chlorine. Thank you for that input, Sir Sai. Naa pa ba tayo mga questions coming from our participants? Okay, another follow-up question from Ampas Mabaw. What is a proper application of basal and foliar fertilizers in vegetables? Thanks. Say maka-answer ani si Ma'am Judy or si Sir Sai? Based on experience here in our pandemic farm, application of basal is since we use nagamit mi og kanang enhanced nga growing media wherein na organic fertilizer daan na no ang amo ang pating soil, but in cases pagtan-aw na mo need gyud sa plant mag additional og supplement like the use of inorganic, so that's the time, say for example at its vegetative stage need nato nga mas gusto nato mas magpa-green ang ato ang leaf, so that's the time pwede ta magamit og basal. And in case for foliar fertilizer, labi nag ang mga atong foliar fertilizer is kanang kasagara man jud ang atong tanom labi nag kanang gabunga siya, so padulungay sa ihang bunga and need na to og supplement like
mas modaghan or mas mapa-improve na to ang iyahang pagbunga o iyang pagpamulok. So that's the time nga kailangan na to or need or depende sa atong choice kung magamit ta og foliar fertilizers po. Okay. Thank you, Ma'am Paz, for that question. I hope no na-answer ang imo ang question sa atong mga experts from USTP Claveria. Okay. Okay, we still have questions here coming from Chat Job Pace or Pase regarding sa fertilization. Ma'am, gahimo ko og own fertilizer like mga vegetable waste while cooking. Ginabuwad nako for 3 days, then ginablender nako para ma-powder siya ay nako i-apply or ibutang sa akong vegetable plants. Ma'am or sir, sakto kaha ni akong gibuhat nga initiative to create own fertilizer. So nag-DIY siya sir no? Nagbuhat siya gyang own fertilizer. So far, ma'am, okay raman siya, ma'am. Though dili siya kanang mga inana nga pamaagi kay kanang DIY do it your own, wala siya kaayo research nga nakandak ana, but pagbasihan nato sa process no, at least di dry niya for 3 days og na pulverize na niya ang iyahang kanang fertilizer kay kung katumanggong mga fresh pa kaayo kay possible na noon nga magdala siya mga sakit-sakit sa to sa ato mga pananom. So at least no sa iyang process subay siya og kanang 3 days nga pagbulad sa iyahang i-apply para sa iyang mga pananom kay para pod kanang dali siya magamit sa to mga tanom. Okay. Daghan bitaw kayong mga DIY fertilizers karon nga ginabuhat sa ato ang mga um, ga-advocate og planting ani no. Even before sa kanang akong lola man si lola kanang bitong kinislan sa bugas bitaw sir kanang water. Yan ang ginagamit para mag-water sa iyong mga orchids. I hope wala na siya mga side effects sa ginana. Pero always anya ginabuhat. Okay, Pwede so po siya, ma'am. okay. So wala disadvantage sa iyang ginabuhat sir. No? As long as katong kinilisan kay i-dilute sa niya kay pag kinilisan nga pure lang gyud pod acidic man gud kay na siya kung i-apply diretso sa to ang mga pananom. Okay. So Oo. need to dilute it. Mm. Okay, so wala naman ang akong lola so dili na nako ma-advise sa iya for future purposes na lang. Okay, so any more questions? Okay, from Ambet Bacarisas gihapon. I planted tomatoes last year's pandemic. The yields were good. But when I had my next planting, I noticed that there were already insect infestations which resulted to wilting of the tomato plants as well as fruits. What disease would this be and how to avoid such? Ikaw yun anak kay mo nang Ma'am Jude, do crop you have protection. any idea? About sa tomato or any crop nga atong itanom or engage sa atong garden, muna siyang giingon nga it's not advisable katong na mention ganina ni Sir Cyril nga there should be crop rotation. So it's not advisable gyud nga if kani nga crop karon ang imuhang natanom and good siya, pagkasunod diretso mura gyapon nga crop and the rest of the cropping sa rest nga year nga imuhang gikuan mura gid isa ra gid siya ka crop. So more or less kailangan ginato mag crop rotation and tendency adto di ba good ang iyahang yield sa first cropping but at the second time nanay mga pest infestation. So more or less just remember nga after your cropping season pinaka-importante is kailangan nato ma-sterilize balik ang atong yuta. So meaning ato sa siyang i-disinfect to make sure nga katong mga bilin-bilin atong mga niaging season mawala siya. So say for example ang plant ay ang atong growing media nga gigamit adto is naara gyapon. So more likely after atong imuhang cropping season pahulayan sa nimo kadyot ang imuhang container dili nimo siya tamnan diretso and at the same time kung mahimo i-disinfect nimo ang imuhang container and as well as katong make sure nga walay mga roots pag uproot nimo or imong pag-ibot
kuhaon gid nimo mga nabilin-bilin nga mga plant parts just to make sure nga wala na yung mga nabilin. Say for example, basi na ay mga disease dadto nga nagtago lang sa root. So namoy pwedeng na cause nga nganong nag-wilt ang ato ang tomato pagka second cropping. So katuman yung nabilin. So say for example, atong first cropping, wala na to na limpyo pag-ayo or wala gid na to siya nakuha tanan ng mga existing nga plant parts do ara siya didto. And take note, labi ang ato ang soil nga gamit dito is wala siya na nakapahulay, meaning wala ka siya na expose pag-ayo sa sunlight and sa rain. Pwede nga katong mga existing didto is nadaot and ang mga disease didto, mga pathogen nara didto nagstay. So munang pagka second cropping mo to siya nga pagsunod niyang tanom, as nag-grow ang iyahang crop, anam-anam nga mga pathogen nga ni-atake dito sa root and pwede siya nag-cause of wilting sa iyahang tomato. Okay. So need gid gihapon day og disinfection no aron para ma-minimize ng mga inana nga mga butang when you are trying to plant. Okay. We have follow-up question from Ma'am Che. Last question, ma'am. Ma'am, naa mga red ants sa akong garden. Unsa maayo nga para mawala ni siya, ma'am? About sa red ants or any insect, basta kay dili lang kay siya inana ka harmful para ng mga red ants, di ba na lang man siya iha lang tendency na pwede niya kaunon utay-utay ang ato ang mga dahon-dahon. So pwede nato siya nagmanggod tay lain-lain nga klase sa pag-control sa atong mga pests. So namely natay gitawag ka physical, mechanical kung magamit ta og mga tools and other instruments, cultural, biological, and chemical as their last resort if ever ang ato ang pest is dili na gid nato makaya from the rest of the control. So again, just to emphasize, chemical control is pwede lang nato siya gamiton once dili na gid siya makaya og control. So since ang iyang gingon kay red ants lang man, natay mga alternative instead mag-spray diretso og mga chemical like kanang mga harmful ones. So instead of chemical nga kanang magamit na to magpalit na to nga pesticide, pwede why not magamit lang ta og mga organics such as pwede na to magkuan ta og gamit ta og sabon, gamito na to ipuan na to sa spray, or else ang uban gahimo sila og biopesticide such as ilang sabon sa bula nila og sili nga dinukdok as well as kanang ahos and kung mga malatayon nga po, kanang mga malatayon lagi nga mga plants, meaning leaves niya. Nga basta dinukdok and ferment, ang iha ding juice adto pwede nimo siya ibutang sa spray and mo imong i-spray dito sa imong garden. Okay, so I hope na-answer ang question ni Ma'am Che with regards to itong sa mga ants nga ga-disturb sa iyang mga plants. No? Okay, so I have here another question from Apps Yam. Unsay planting materials to plant na interval ang ilang matag pest na mo kontra? Unsay planting materials Wala to ko plant? kasagot sa question, ma'am. Unsay Labi planting medyo libog sa materials pag-construct. unsay planting Kami. materials to plant na interval ang ilang matag pest na mo kontra? So far wala sad nako na gets ang question ni Ma'am Up. Basta Siguro- kay basta kay ating timan-an nga mintras na sa tong garden, otro nako dili nato kada dibot pasabot nga naay pest diretso ta mo apply og pesticide. So meaning as long as naratas ang balayo pwede nato magamit ang mga available nga resource like kung naaman galing tay sili sa atong palibot or naaman tay ahos nga makita lang sa atong kitchen, pwede nato sila magamit as control or ato na silang i-ferment for several days and then kung fermented na siya pag-ayo, pwede na to siya ma-apply sa ato ang plant. Kay sili, as we all know, halang siya. And then if ever wala kita inana, pwede mo gamit ta og sabon. And then sa akong gi-mention kaganina na atay lain-laing methods just to control our pest and one part of it is ang cultural
practice. So basin kato iyang giingon ganina nga unsa nga mga planting materials sulod ay palibot sa atong garden na mention ni kagahapon sa atong speaker last day, and then pwede ta mo gamit og other planting materials. So this is part of our cultural control nga pwede ta mo gamit og planting materials which is pwede siya mo repel og mga pests. So unsa may example sa mga plant nga pwede nato matanom around sa atong garden or sa kilid-kilid sa atong balay. So one example is kanang tanglad, another one is kanang marigold, kanang kabantay mo anang plant nga yellow ang iyahang ay bulak nga yellow bitaw ang iyang color, or other case is kanang cosmos, kanang murag na siya yellow, naa siya orange, kana sila nga mga bulak is also a repellent to any pest. Okay. I have read somewhere also, Ma'am Judy, no? I don't know if you know about this, na any plants daw, for example, kanang mga minty that has pungent smell like peppermint, maka-shoo away sa daw na sa mga pests around your plants. Even household pets pud gyud daw. It is Yes, ma'am. beneficial. Is it true? Actually, there are many plants nga pwede siya mahigamit nato as repellent. Mm-hmm. So, and then basic example nga atong makita lang gyud dali-dali sa atong panahon and then sa atong locality is kanto lang akong gipang mention. So pwede gyapon cement. Okay, mga peppermint. Okay. Apil sa siguro si aside sa lemongrass, ano bitaw? Basil. Basil, oo. Then kanang citronella, ma'am, no? Apil Yeah. pa na siya. Common ka na siyang Yes, citronella. O, di ba? Napuday ko yung mga inaanak ng mga inputs. Thank you kaayo for the information that you have shared to us, ma'am and sirs. Okay. So, napatay follow-up question. Unsay pang-control sa snails at linta sa garden? Linta and snails. Pests gihapon siya, ma'am, no? Murag same ra gihapon atong kaganiha ninyo nga i-answer. Yes po, ma'am. And so basically, kung tackle ta og snails. So kung snails na lang siya sa uga. So basic lang atong magagamit or ma-apply lang ana gyud as of now. Kung dili lang kita magamit or pwede pa nato siya ma-control as much as we can. Kung kay snails man siya, dali man nato siya makita, dali nato siya ma-control. So meaning, we must stick with physical control. So meaning, pwede nato siya kuwaon mismo and kita mismo ang mag-eradicate sa ilaha. Okay, so manual na lang, no? Pang-ibton sila. Actually, naay pesticide, ana. Ang tawag sa pesticide is molluscicide. Pero as akong giingon, mentras makaya nga dili nato magamit og pesticide, so mag-stick lang sa ato ang kanang mga method nga dili ta economical siya and environmentally safe. Okay. Thank you, Ma'am Jude. Okay, naapag yun. Ma'am. Diba? Daghan kaayo ang ato ang mga nag-interes sa ato ang topics karon nga webinar, sirs and ma'am. Okay, from Sir Jason Dapiton, unsa pa ang composting technique for faster decomposition aside sa trichoderma and IMO? IMO. IMO ba ni or IMO? I'm not sure. I'm not sure with the terms po. Sir Sai, do you have any idea, or Ma'am Jude? Composting technique for faster decomposition. This is an interesting question, no? So if you have something to share po, go. As of now, wala man kay may inana nga ano din hikay. Here in USTP Claveria, we practice kanang mag-vermicompost ni. So basically, ang among ginagamit lang yun sa dinhi is kanang paggamit og African nightcrawler nga mga wati. So just to make compost out of our kanang mga crop residues and even cow manure ang among ginagamit. Sa about anang uban nga mga
methods for decomposition, still na siguro sa uban nga kuan pero dili pa miin ana ka expert pag abot din ha sa mga decompose. So basically here as our practice, ang amo lang yung ginagamit is kana lang pag compost gamit ang kaning African nightcrawler. Okay, thank you for your input, ma'am. No, so Jason, we have composting topic in the next webinar. So I hope you can join us sa ato ang mosunod pa nga mga webinar series para matagaan ta og more information about it. Okay. Thank you kaayo sa inyo ang mga information nga gi-share for everyone. Naapagidi ay tay last question, ma'am and sir. Okay. In preparing the seed bed, what is the good seed bed preparation? Thank you and God bless. Okay, so I am not so sure if refer siya sa material nga gagamiton para sa seedbed or sa mixture. But as mentioned kaganina, no, natay magamit nga mga sa growing media, okay, pwede nato siya magamit to ang atong mga coco peat, okay, so og katong mga organic material nato ang carbonized rice hull, and of course ang ato ang garden soil. So ang katong sa gi-mention ni Ma'am Judy kaganina, no, ang gina-apply namo diri sa USTP Claveria kay ang katong 1:1:1:0.5 nga ratio sa mga mixture sa ato ang para sa seedbed nato. Kung sa material pod sa bed mismo, okay, so depende siya sa imuhang convenience o sa available nga mga resources nga magamit nato. As mentioned pod kaganina, no, nga dili necessary nga kanang mga bag-o tanan nga mga materials ang ato ang gamiton, because these food systems or sustainable food systems are actually designed to be economically friendly to everyone. So kung unsay available sa ato ang palibot, mo to siya ang ato ang gamiton. Okay. Thank you for that, Sir Sai. We have last 3 questions pa, no? I hope dili mahutdan og mga tubag ang ato banggiitan nga mga speakers. Last 3 question. Okay, from Ma'am Lauren Ranario. Hello po. Ask ko lang if pwede assorted herbs itanom sa SFG. Yes, of course. Pwede gid kaayo na siya, ma'am, no, ang assorted herbs. Pwede gali ang mga assorted nga mga klase-klase nga mga crops. How much more if mga herbs lang atong ibutang sa atong square foot gardening. So ang ato lang siyang timan-an is kung ang ato ang mga crops nga atong ginatanom is ga require og mga certain nga mga planting distance, ug ang ayahang mga arrangement, of course, nga make sure nga katong ma-satisfy nato tong tanan nga mga requirements, especially sa location requirements o sa distancing sa ato ang mga tanom nga atong ibutang sa ato ang square foot garden. So you are always free. That's a unique characteristic of our square foot gardening. You can always do it yourself. Okay, so ang ato ang square foot Wow. garden. Okay, so pwede ra kayo, Ma'am Lauren. Okay, from Ma'am Richie Maandig. How about clavo? How about clavo? Kalabo? Pwede, is this kalabo or clavo? Kalabo siguro I'm ni not Sir so Sai, sure. no? How about kalabo? Pwede siya as an insect Oregano? repellent ba daw po? Oregano. Yes, oregano. Kay murag pungent man sa dangya ang smell. Do you have any idea if pwede ba siya? Sir and ma'am? Okay, so actually ang common nga ginagamit sa oregano is ang young oil form. Okay, so for many years it has been considered as an excellent nga mga antiseptic and insect repellent because na siya mga active ingredients nga mga ginatawag nato nga carvacrol, thymol, o ang other nga mga effective nga mga chemicals in repelling sa mga insect. Okay, so pwede gyapon nato siya gamiton. Okay, so pwede ra siya, Ma'am Richie Maandig. Thank you for your question, ma'am. Okay, last question na gyud ni siya, sir and ma'am. Ma'am Judy, I hope you're still there. Or still there, Ma'am Jude. Lavan. Okay, from Ma'am Apsyam. Okay ra ba gamiton ang limestone uban sa garden soil? Kung gamiton ang limestone unsay ratio sa plant mix?
Ikaw dahil ako. Ma'am Jude? Ikaw. Okay, so isa sa pinaka-common no nga kanang ginagamit sa sa agriculture ang limestone to neutralize ang sa pH level sa to ang soil. Okay, so it's actually primarily composed of calcium carbonate and nasay kanang small amounts of clay, silt, and dolomite. But kung sa base sa mong experience no sa pag-mixing o sa ratio kung ato siyang gamiton sa garden soil, wala pa kami nakagamit ana sa limestone sa amo ang ginagamit nga growing media for our pandemic farm. But ginagamit na gyud ang ato ang limestone sa agriculture for many years. Wala lang di lang mi certain kung unsa gyud ang ratio nga ginagamit for specialized nga mga growing media like sa ato ang square foot garden o sa among gipang present kaganina. Pwede sa man, Judy. Okay. Hagoy. Huwag sa dihang na pag-IBI ang ay, okay. You still have some Okay. information to share, Ma'am Jude. Go ahead. In addition po about limestone, this is to remind everyone nga mogamit ta og limestone just because acidic ang atong soil. So ay hato mogamit og limestone, labi nagkinahanglan nato siya i-reduce ang acidity nga naa sa atong soil. So if ever acidic ang atong soil, so munang kailangan nato mogamit og limestone. So practice for our farmer here in Claveria, kung per plant, if ever dili man gud siya sinukod. So for farmers practice lang po, isa siya ka kumkum nga limestone ang ibutang sa yuta. Labi nag again ha, take note, acidic ang ato ang soil. So isa ka kumkum nga limestone ang ginasagol sa ato ang yuta ay ha siya i-mix and then aha nato siya tamnan. So this is to remind everyone nga dili necessary nga daghan kaayo ang limestone nga atong ibutang sa ato ang growing media, since again to emphasize nga ang limestone is used to lessen the acidity of our soil. So meaning bisag ang imuhang pat kung dako-dako ang isa ka kumkum will do. So ang imuhang ibutang. Okay. So, mauto siya. Napagidi ay yung mga pinaka-last na gid siguro ninyo kay mga last na lang. Pwede ba gamiton ang BT insecticide if in organic urban gardening? BT insecticide po. Dili ko familiar sa term sa insecticide. What do you Pwede mean ba- by BT po? Bacillus thuringiensis? Saan ang BT? BT insecticide ra ang gimension ni Sir Jason Dapiton. Okay, so Pwede mga insecticide siguro mga part so ano siguro na siya usa sa mga insecticide kay BT insecticide man iyang giingon. if in organic urban gardening. Unsa man ni siya iyang pasabot? If organic Bacillus thuringiensis gid daw. Yes daw, yes. Yes, Bacillus. And what do you mean, organic siya or inorganic nga farming or gardening? Organic urban gardening, Ma'am Judy. Kung sa organic urban gardening, gamiton ang BT insecticide. I see. Since mga mga tag organic urban gardening, so yes, of course, BT. So mga tag insecticide natay klase-klase nga insecticide. So natay gitawag nga natural insecticide and katong natay gitawag nga synthetic. So again, as long as magamit ta og mga insecticide nga made or magamit tag mga other living organism, so part siya sa biological control gihapon siya. So meaning pwede siya kaayo sa atong organic gardening. Okay. Hope that answers the question, Sir Jason, no? Napay nagpahabol, no? Isa na ko kakulig nga aspirant daw kuno siya nga planter. Ano daw kunong eggshell, ma'am? Eggshell. Makonsider ba daw kuno na siya nga fertilizer from Nana Kinlog? Eggshell, kanang ginabutang sa atong mga tanom? Makonsider ba daw na siya? Sa ang eggshell. Eggshell.
Okay, so actually naay mga nag-thesis no nga ilahang kanang ilahang gamitan o kanang eggshell o ang ilahang mga crafts diri sa among mga students no, but so far wala pa mi naka-try o gamit sa eggshells. However, ang atong mga eggshells no will actually add small amounts of calcium, potassium o Mhm. sodium para sa ato ang mga plants, though dili siya kaayo ingon nga tag-as ang iyang mga content, but they are actually beneficial and dili siya maka-harm sa ato ang mga plants. Okay, so for further researches, basin pwede siya nato magamit ma'am, but based sa iyang mga content, pwede siya makadugang og calcium ug potassium sa ato ang mga pananom. Okay, thank you kayo Sir Cyril and Ma'am Judy no gi-entertain gyud ninyo ang mga questions sa ato ang mga participants. So, we are so blessed that you are our expert for today's session. Okay, so before we present our certificate to our experts, guys, I hope continue ang inyong pagsubaybay sa ato ang webinars. We still have two remaining webinars po. Tomorrow, our session starts at 1:30 with Sir Munir. Topics about hydroponics will be discussed, and on day 4, companion plants and seasonal plants po ang ating topic. So, more interesting topics coming your way, mga ka-GSK. So, I hope tuloy-tuloy ang inyong pagsuporta sa ato ang webinar series. Okay. So, we are giving this certificate of recognition to Sir Cyril John P. Nagal for sharing his knowledge and expertise as resource speaker for the topic Food Production System during the webinar series on urban community microfarm conducted by the University of Science and Technology of Southern Philippines and Kids Who Farm on June 2, 2021 via Facebook Live. Signed, by Sir Clint Django G. Pacana, Agropolis Technopark Development in Charge, and Sir Paul Douglas S. Kalingin, Acting City Agriculturist. Same citation is given to Ma'am Judy May Pabellon. Thank you kaayo sa inyo ang time today, Ma'am Judy and Sir Sai sa mga inputs nga inyo ang gi-share sa amoa. Daghan kayo mig na learn and also na-inspire pod ko to utilize maskin gamay nga space diri sa amo ang area diri sa amo ang balay para makatanom and maka-harvest sa among own produce. Diba? Kon po kon. Thank you kaayo sa ato ang dear experts. May God bless you, Ma'am Judy, and also Sir Cyril. Laban. Thank you Thank you so po. much. Okay, I will see you all tomorrow, mga ka-GSK, para sa another interesting topic nga ato ang itakol about hydroponics. So I hope kitang tanan will be safe kung asa man ta karon. May God bless you and everyone kung asa man gali mo karon. God bless. Thank you for joining us. Do not forget tomorrow another webinar session with mga ka-GSKs, and session will start at 1:30. See you! God bless everyone! Bye!